Apostolate, San Miguel Paris, lungsod sa Mahayag, Kulog Cabildo. Tulunganon nga mag-ayag dyan sa mga isyo, maruganan o pagtulunan sa simbahang katoliko. Aron ang mga magtutuo masayon, magdawat sa mga pangutana, upasabota o bupaampita sa mga gituhan sa simbahan. Busa, na mugna kinig tulunganon, Kulog Cabildo. O karon, ania ang inyo mga magsisigi. Maayong buntag og welcome na usab sa naanda natong tulumanon matag Sabado. Tulumanon kini gipasiugdahan sa Biblical Apostolate San Miguel Paris, Mahayag, ubos pagtugot sa atong padrikura Reverend Father Ramonito Hilot o kang Reverend Father Fred Kailan. Kining maong tulumanon gimugna o gituyo sa pagpahigayon tumurog alang sa edukasyon sa atong mga kaigsuonan nga mga Katoliko nga wa pa kaay masayod sa atong pagtulunan. Busa ato kining pagkasugdan pinaagi sa hamubong pagampo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Among langit ug Amahan, salamat sa higayon imong gihatag kanamo. Din makapadayon na usab kami sa paghisgot og sangyaw sa imong pulong. Pinaagi sa imong simbahan. Panlangini kami padala imong balaang espiritu aron sa ingon ni ana masayon ra namo mapasabot o makapasabot kami nga sibo gayod sa magisterium o sa imuhang buhing magtutudlo nga maong simbahan. Imo Ginoo nga ang among mga tigpaminaw nga makaangkon usab sa maayong pagpaminaw o tinuod nga pagpaubos aron makadawat sila sa kamatuoran. Ay nagingon San Pablo nga kadtong mudawat sa kamatuoran ang kamatuoran makaluwas o busa amo kining gisalig yod nga sa dako kayong pagtuo nga amo kining madawat pinaagi ni Kristo nga among Ginoo bans panabang sa among mahal inahan Birhen Maria og sa tanang mga anghel og mga santo sa langit. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. So may buntag pag-usab mga suki namong tigpaminaw, pakusgi ang inyong radyo kay ani ana usab ang atong tulumanon nga gipasiugdahan sa Biblical Apostolate San Miguel Paris dinhi sa lungsod sa Mahayag. Kini nga mao nga tulumanon ubos ako nang gingon ubos kinis pagtugot sa atong padrikura Reverend Father Ramonito Hilot og sa iyang kauban. Onya salamat sa atong station manager nga kanunay tang gihatagan og higayon nga mapalapnag kining maong tulumanon nga iya sa simbahan. Onya salamat puta labi na sa atong Ginoo nga gihatagan kita og may panglawas mao nga makapadayon kita sa pagsangyaw sa iyang pulong. Ban kanato karon si Brother Sanchez ang atong igsoon nga dugay na natong kauban pupud sa buhat. Anya gikan ni siya sa Mulave, no? Anya si Brad Jan Lumayag ga-texto nato nga dili sad uyog makakauban makaprogram kauban nato dayon kay naaslay GSK karon Brad Earl murag tiksan mo po siguro ka. Anya si Brad Jonard sayo ka ganihang gabi mo suto nga gahapon wa pay gabi ga-text si Brad Jonard nga dili siya makaprogram tungod kay doon na siya ilakaw nga sayo kayo. Anya atong giadto sayo sab ang ato ang wireless microphone. Nya salamat sa una atong mga kaigsuonan nga mga kanunay nagsunod, mga suki natong tigpaminaw. Sama sa guripan mga Kamigings family, Barrientos, Biral, Sandi, Villarmino, Pamat, Birao, Punsi, Dorisa, Pali, Hermosilla, Panis. Og sa tanang mga kaigsuonan nato diha. Nasalog dako mga Vickers family, Matugina, Saison, Montipalcon, Palacio, labi na sa itong igsoon, Brad Frank Palacio. Onya sa Balamban, ang Bocabals family,
Solomon Agad, Largo, Ritesa. O niya sa San Jose, lumain sa family, labi na kang Brad Noli, lumain. Bulok-bulok family, labi na kang Brad Jongjong Bulok-bulok. Nga kagahapon lamin na human sa among seminars nga giapilan dito sa Pagadian City, no? 5 ka adlaw nga seminar. Anya si Brad Nalsaro, labi na kang Brad Oscar Nalsaro. Nya mga buot family, Ricaldi family, sa Panagaan Compound, Briones family, Kapadngan, Lubiranes, og sa tanan. Anya sa Balanan kang Brad Larry Aldohisa, nga kanunay isang nagsunod na to. Anya Brad Ernesto Ikot, Brad William Rebella sa Manggilis. Anya si Brad Tata Romano, Brad Edgar Patilona sa Lumingag. Anya dinhi sa sentrong bahin sa Mahayag kang Sir Tasio Albarrico, kang Ma'am Arsing Navia, Ma'am Rose Ripolye, Sir Dio og Fatima Pirater, Brad Sir Roy Loyola, no? Kang Sir Marcial Savillano, kang Eli Villarrubia, kang Brad Ramon Quaresma, kang Brad Julius og Belsimi Macalisang, ang Brad Boy Dingal, mga Antikina family, mga Noblisa family dinhi sa atong lungsod sa Mahayag. Ang Mamirian Vargas Tarondoy, kang JR Kawasag, sa mga tindero, mga tindera, mga drivers, sa atong mga kapulisan, mga kanunay nagtukaw alang sa kalinaw kahusay sa atong lungsod, as mga kasikbit nga kalungsuran sa Josefina, atong mga kaigsuonan diha sa Dumingag usab, nya Tambulig, Midsalip, Ramon Magsaysay, o niya sa Aurora kang Brad Roger Candungo, kang Bubong Magsayo di ay, no? Sa murag lapasan man sila, lampasan. Bisan pa sa Bonifacio og ubang bahin dapit sa Pagadian, kutob sumabot sa atong pagsibya. Maayong buntag, maayong pagpaminaw, og maayong pagpamahaw sa tanan. Ako tamong ihatag kang Brad Sanchez nga one-on-one gid ming Brad ani. Kamerang duha. Brad Okay, kayong salamat Brad to. May buntag sa tanan gyud nga nagsunod kanunay ning atong tulumanon ang Kulok Kabildo matag Sabado gikan sa alas 7 ngadto sa alas 9 buntag. Nga bisag busy kita karon Brad to nga nanghit gyud ta nga mo ari sa kadyot nga proceed ta ron sa Pagadian ni Kahuman. So mayong pagpaminaw na lang sa tanan na gyud nga nagsunod din atong tulumanon labi pa diha sa Ramon Magsaysay, Zamboanga del Sur. Ang atong mga kaigsunan diha ni Barangay Captain Brad Clemente Magsayo nga diha sa San Fernando Ramon Magsaysay ni siya mo'y present nga barangay chairman nga si former municipal councilor Brad Candido Onyot. Diya si Brad Felipe Catada, Brad Windel Catada, nga Brad Sergio nga naila sa Nonong Baryon. Nga labi pa si Sister Conching Kalunsag diha sa Santo Niño Pares, ang ato ang piskal din ha sa Santo Niño Pares sa lungsod sa Ramon Magsaysay. Ingon ni Reverend Father Buds Banga, nga ato ang Diocesan Biblical Apostolate Director, o ni Reverend Father Renato Haiktin, nga si Sir Pablo Soles, nga nag-invite nato, nakahatag ta diha og input sa ilahang BBS1 tong niaging pipila na ka bulan ang milabay. Ingon man sa tanan natong mga kauban din ha, labi pa sa tibuok gyud Salog Valley. Ingon man diri sa Molave, nga itong mga kauban sa Biblical Apostolate. Nya Mr. and Mrs. Joel and Arlene Ronquillo, labi pa sila pinagang anak ni si Brad Ken Ronquillo diya sa Ramon Magsaysay. Nya Mr. and Mrs. Dario Aligaya, o sila pong pinanggang anak nga si Brad Dexter Aligaya. Ito kalimtan ang ato ang sponsor nga may naghatag ng atong gadgets dinhi si retired Colonel Nolito Navarro nga kanunay usad kining mag-view sa ato mga uploaded sa YouTube. Nguman ni Brad Al Ritulia nga nasa tay higala kayo nga kanunay gyud magsunod sa atong YouTube sad si Brad Gilbert Kumiling diha sa Melbourne, Victoria, Australia. Nga ingon man si Brad RG Ledesma diha sa Molave. Hindi ito kalimtan si Brad Melanio Romero diha sa Simata, Molave sa Mogadal Sur. Nga itong mga higala kay diha sa Bagong Ariusa, silang
Brad Shusyo nya silang Shusyo ni Cervantes, ingon man ni Brad Rodrigo ug ni Nang Victoria Cervantes sa mga Cervantes family. Si Nang Leoning Albarico taud ning wa nato mag-greet niya si Brad Constancio Tansyong Albarico. Iman si Brad Remigio Benitez nga tong kumpare Brad to. Nya sa tanan na lang gyud mga Manayan family, Carillo family ug Sumayang family. Iman ni Nang Nemesia Birondo. Sige siguro gyapon nagpaminaw karon kusog kay iyahang monitor. Nya ni Brad Arnold Indangan sa Nupulan, Brad Serapion Monsalod sa Upper Calabat Josefina, si Brad Dani Pagatpat diha sa Silupak, Bagong Ariosa. Iman diha sa dapit part sa Bagong Sugbo. Nga, mga part sa Jubigons. Iman si Brad Rodyard Candungo diha sa Aurora. Nga tanan na lang gyud nga kanunay yung nagpaminaw nga dito kalimtan ay si Sister Linda Bagalanon kanunay kining magsunod nato. Nga tanan na lang nga nagsunod sa YouTube. Nga alang sa inyong kasayuran ang ato ang YouTube, pwede ninyong i-type ang termino nga Kulo Kabildo, nga magawas na ang mga recorded files. Unya alang sa atong text line na biyaan gyud nato ang ato ang smart. Kung mo text mo sa inyong mga pangutana, mga suggestion o mga panahom, ari lang mo text sa Globe text line kay nalimtan gyud nato ang ato ang smart. Yari mo sa Globe mo text 0906 677 9600. Atong usbon ng atong text line nga moy atong nadagyot wala na ta sa atong nalimtan ng smart. Ari mo text sa Globe sa 0906 677 9600. Usbon pa ginato 0906 677 9600. Mo ni ato ang text line karon kay nalimtan gyud ato. Unya daghan pa kay tag mga angay tagdon labi pa sa pagpasabot yun sa pagtuong Katoliko. Kinamduman nga kining programa gidesign kini alang sa tuwa mga kaigsunang mga magtutuong Katoliko aron maedukar labi pa mahitungod sa doktrina sa Iglesia Katolika. Pero doon tayo mga kaigsunan nga dili Katoliko nga ganahan sa paminaw, ganahan mo clarify, pwede sab nga mahimo ka mong mo-text nga atong entertainon kana lang maayo nga mga text, dilitan ng mga unethical. Kemduman nga daghan kayo nag-text na to mga unethical nga mga text, ang uban mga pagyaga-yaga. Nga naman tayo gisunod nga balaod sa Media Code of Ethics, di na pwede na itong basahon. So, kung mag-text mo, may labot lang sa pangutana o mga reaksyon. Ayaw lang po di negative kay di sa na mo basahon, labi pa nga makadaot yun. Kay daghan kayong naminaw kanato, nga kana mga unethical nga mga text di na to basahon sa kahanginan. So, atong usbon para gyud nga maklaro ang atong text line 0906-677-9600. Ayaw mo text ni atong smart kay atong nalimtan dili nato matagad ang iyong mga pangutana. So, alang sa pagsugod atong ibalik sa tuwang regular nga anchor si Brad Toto Kamikin. Salamat kay Brad Earl sa imong timbayas ng mga kaigsuonan. Nya si Brad Larry Aldohisa usab nag-text diri nga nato karon. Naminaw pod karon si Vicente Adwisan diri sa Tuburan. So salamat kay Brad Vicente Adwisan sa Tuburan. Salamat kay sa paminaw. Anya si Brad Jan lumayag no dili siya ka tungod lagi sa doon na po GSK. Main lang pag GSK nyo dia. Sayo tang monitor man po nisla. Kini di ang atong tulumanon hatod kaninyo sa Lenros Pharmacy. Ngita kamo og tambal labi na sa pag-usab-usab sa panahon karon ay kalimti ang pag-adto ang Lenros Pharmacy. Ang abi-abihon nga tagya mao si Madam Proserpina Panilag bansayahang mga backup diha. So ayaw na mo pag duha-duha, palit na mo og tambal, affordable kaayo, ngita mo branded nya na sa generic, ngita sad mo generic na apoy branded. Bitaw. So naatanan ang mga klases tambal nga inyong kinahanglan. Anya doula lang ninyo ang Lenros Pharmacy.
naa dinhi sa nahimutang sa merkado publiko dinhi sa atong lungsod sa Mahayag. Unya usab aday sa gusto mo diha dapit sa Dilusom, baligya mo og kopras og kanang uling. Tuan ninyo ang Adelaida og Gideon Sarsali Copra Buying Station, Copra and Charcoal Buying Station. Pero bisag binangkol mo palit maghapon dial nisla. So ato alamang ang naasla sa atbang ra kay sila sa basketball court, barangay hall sa baryo sa Dilusom, sakop dinhi sa lungsod sa Mahayag. So usbo na to alang sa inyohang kupras og mga uling, binangkol pa siguro murag mo kumpra gihapon ni sila. Ay kalimot Gideon and Adelaida Sarsali Copra Buying Station. Unya ang kits sa bake shop ang na maligya na ila sa maayo sa kalamian sad kayo ang ilahang mga cake, no? Ang kits sa bake shop ana himutang sa National Highway Poblasyon dinhi sa Mahayag, owned and managed by Mr. and Mrs. Renante Saldo. So bunako cake ang inyohang gikinahanglan, cake ang inyohang problema ay na nagproblema ha adto sa kits sa bake shop nagiyahan ni Mr. and Mrs. Renante Saldo. Onya adto sa alang sa labinas taga Dumingag, kinahanglan mo mga snacks, adto alang ang Patilona Snack Center na anhimutang sa merkado publiko sa lungsod sa Dumingag. Dapat sila sa parkingan sa habal-habal o sa jeep. Namaliga sila sa mga saging, lain-laing klase sa pagluto. Doon nasad sila mga pantulak ni ana sama sa avocado cake o avocado cake ug mango shake. Doon na po sila tubig. So labi na sa mga busy kaayo nga mga kaigsuuna na to nga sayo kaayong mumata, sayo kaayong mularga, malimot na lang sa pagpamahaw. So kinahanglan na ta nagtimo-timo kay ug di ta katimo mapasmo ta. Adto lang mo sa labi na sa Dumingag. Adto alang ninyo ang Patilonas Snack Center. Gipanagyahan sa tong igsuon nga maabi-abihon og mahigalaon ang Brad Edgar Ogas, iyahang kapikas kinabuhi Sister Lia Patilona. Onya alang usab sa uban nga mga kaigsunan na to nga gustong mo suporta sa ato ang programa, andami kami kanunay sa pagdawat kung doon naman gani mga luag kaay diha, luag kaayo hunahuna o dunay halapad nga kasing-kasing, andam gihapon kami pagdawat sa inyong tabang alang og kaayuhan sa para sa kaayuhan sa atong programa ay atong mga references o atong mga pagbiyahe-biyahe. Dako kayo ng pasalamat namo. Onya dili na kalimtan sa Ginoo ay kanang inyong kanang pagtabang nato sa programa sa simbahan, mausad nay pagtabang nato sa bulaton sa Ginoo. Ug busa ato sa atong pagpadayon, Brad Earl, ang ato day karong sa ulogon mao ang nato ang atong kalendaryo. November 21 ta, Brad Earl, no? Sabado. The presentation of the Blessed Virgin Mary. Tugma sad kayo, Brad Earl, kay ang atong gi hisgutan to miagi mao man ang kabahay ni Virgin Maria. Nya pasalamat ni Brad Earl kay busy kay ni Brad Earl. Tuwa taon ni doon na ni dakong sugo dos pagadian. Pero kabalo man siya nga maginusara ratag di siya motunga, wala nang ning kamot putawon si Brad Earl nga maka tabang sad nato. So ang alang sa pagpadayon, Brad Earl, dunay nang hang nga pangutana murag entertainon sa tana dayon atong delikata gamay ning bahin kang Virgin Maria, although mahimo manggihapon ning sumpay sa ato ang
ang atong hisgutan tumiagi, Brother, no? So atong ihatag nimo ang vice pangutana, Brother, unya kanang lang ko unya og maghisgot tag bahay ni Virgin Maria. Brother? So nalimtan man ato to ang text line bradto sa atong smart nga ang ato ang ipagamit karon na text line maning 0906-677-9600. Pero doon natay di nato malimtan sad nga pangutana may tungod to sa kinikunong asa ko no mabasa sa Biblia nga si San Pedro unang Santo Papa bradto. So ato ning entertainon gamay nga kadang pag-ingon nga asa mabasa sa Biblia nga si San Pedro moyo ng Santo Papa kayong duman nga ang Biblia mismo ning tug-an nato ni hatag natog saysay nas kaalam 6:22 o kaalam 8:8 nga basahon sa nato ang history ang kasaysayan unya na kinomdom ta nga gidiscredit ra ba ning history nga unta kining history gi-record kini coherence and cohesive. So kay gi-record ni coherence and cohesive sa kini ka legal nya dokumentado kana ang saysay sa mga panghitabo nya dili na pwede og mao-maohon lang o ka himo-himoon lang kay dili ta makapasar niya na sa standard labi pa diha sa Library Congress. So kung ato ning inunta urag atong kaminusan ang kasaysayan kay mayon ta nga dili na tinuod kay pwede rag mao-maohon na nasayop ang kining atong texter nga na pwede rag balistoyon o ka mao-maohon tungod kay di ka na pwede nya ato yung hanyo o kaha kanang inunta kung tinuod magay na iyahang gisulti nga pwede rag mao-maohon na sulayan nato sulayi og mao-mao og makapasar pa sa Library Congress nga kaya na ang history himo-himoon lang di ay. So dili na pwede kay standard references kana unya gidawat kana sa mga dagkong universidad sa tibuok kalibutan nya labaw tanan gitudlo na sa mga historians labi pa sa mga instructor mga professor nga nagtudlo og history. So naas kaalam 6:22 ug kaalam 8:8 nga basahon nato ang kasaysayan aron kita masayod sa mga nangaging panghitabo. Unya kay naa man na mabasa sa history nga si San Pedro naa na sa World Almanac and the Book of Facts edition 2009 sa page 688 nga Roman Catholics traditionally founded by Jesus Christ who named Saint Peter the first vicar developed in early Christian proselytizing especially after the conversion of Imperial Rome in the 4th century. So asa na mabasa nga si San Pedro gitawag og first vicar. So nagpasabot nga ang atong Ginoo misaka man sa langit pero sawa pag yun siya musaka sa langit kamduman nga nagtukod sa simbahan sa Mateo 16:18. Unya kining simbahan nga iyang gitukod dunay mga katawhan nga iyang gibinlan aron mo padayon sa misyon. Gihatagan niya og kanang inunta gitawag og kananaang pagdumala nga gisalig niya sa iyaha mga unang sakop sa simbahan. Nga particularly, agimong Pangulo si San Pedro nga naam na sa Mateo 16:19 nga ang imong gidili dinhi sa yuta gidili ngadto sa langit ug ang imong gitugot dinhi sa yuta gitugot usab dito sa langit. So dunay murag harmony o protocol nga ug unsay gidili dinhi sa iyaha mga tinugyanan gidili usab dito sa langit. Nya kinamduman nga ang Ginoo nagpada. Yan ang gisaad nga ang Espiritu Santo ipada sa iyang simbahan. Ya, kining Espiritu Santo nga ipada sa simbahan mo niya ang mutudlo ug mutultol ug unsa gani angay isulti. Ya labi pa nga ang simbahan gyud mismo mao ang haligi ug sukaranan sa kamaturan. Ato man mabasa sa 1 Timoteo 3:15. Unya pinagi sa iglesia masayran ang kaalam sa Dios. Ato nang mabasa sa Efeso 3:10. Nga take note nga ang Espiritu Santo gipadala gyud sa Ginoo. Wala na nga ningon natong Ginoo sa Juan 16:13 nga ang Espiritu sa kamaturan magtultol sa tibuok kamaturan. Nga sa Lucas 12:12 kay tudloan kamo sa Espiritu Santo kun unsay angay nga isulti. So muna na nga ang Ginoo nihatag og katungdanan nga usa ka
inunta otoridad ngadto ni San Pedro. Nganingon siya kung sa imong idili dinhi sa yuta, idili ngadto sa langit. Nya unsay tugot dinhi sa yuta, tinugutan usab dito sa langit. So ingon ana ka mahinungdanon ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoo, si Ginoong Kristo. Unya ihatagan yag misyon aron mo padayon mo na ang gisugo usa sa mga misyon sa mga unang sakop sa simbahan. Mo na ang pagpanglakaw ngadto sa tibuok kalibutan. Sa Mateo 28:20 nga ubanan sa atong Ginoo na sa Mateo 28:19 ngadto sa 20 nga itudloan ang tanan ug unsay maayo nga itudlo ang tanan nga akong gitudlo kaninyo. Unya siya mag-uban sa kanunay hangtod matapos ang kalibutan. Unya himduman nga atong Ginoo mo ang maayong magbalantay. Ato nang mabasa sa Juan 10:11. Unya ang iyang simbahan, iyang gisaaran nga dili gyud mapukan sa Mateo 16:18. Sumunang naa. Unya may tungod ni San Pedro, si San Pedro mo'y unang gitugyanan sa mga yawis gingharian sa langit. Muna na ang dunay otoridad. Nga unsay gidili dinhi sa yuta, gidili usab ngadto sa langit. So, dunay supremacy. Nga kung dunay husay, kamtuman nga ang inini ang panaglalis, iya ka nagitugyan sa simbahan. Muna na nga wala tong balikan, giliguon pag-una sa Ginoo ang simbahan, na ang 12 ka apostoles, una, unya, gitahasan si San Pedro isip pangulo nga mo'y mangulo nilang tanan o gani dunay mga konsilyo, unang konsilyo sa Jerusalem, si San Pedro mangyud mo'y unag yung mihatag og husay nya ning representar nilang tanan. Unya sa mga sulat usab, sa mga writers, labi pa sa mga kiniyang ebanghelista, giuna gyud ang pangalan ni San Pedro. Nya matud pa sa mga biblical scholars nga ang pag-una pag-mention sa pangalan ni San Pedro una na ang pagtahod isip pangulo nga doon nagyoy ka nang gitawag og kinsay nangulo mo gyud una usab. So gitagaag dako kayong pagtagad ang pangalan ni San Pedro isip mo'y pangulo. Uya pagingon mabasa ba litra por litra sa Biblia. So ang ato'y katubag nga mabasa kana implicitly but explicitly dili mabasa. Pero moingon itag implicitly na atay mga cross references na idaghan diha sa Biblia nga moy atong tugbangan. Nga labaw tanan kanalaging ang Biblia mismo nagingon nga ang history kinalan basahon kaalam 6:22 ug kaalam 8:8. So si San Pedro naam na sa World Almanac and the Book of Facts nga siya mo'y unang the first vicar, ang unang pangulo sa simbahan. So muna na ang atong lantawon pagayo. Dili lang kay mapugnita sa usa lamang ka referensya. Doon natay gitawag og cross references. O niya, di as Biblia, natay gitawag og kining contextualize. So muna na nga, o niya, diri gani sa World Almanac and the Book of Facts edition 2009, sa page 688 nga diin si San Pedro, gipaila nga mo'y unang pangulo sa simbahan, dili sa babasa nato nga ang simbahan gitukod gyud ni Ginoong Kristo. Niya, kung mangulipas ta nga dili gyud si Kristo, nga dili gyud si Kristo nagtukod sa Iglesia Katolika, munang mangutana ta kinsa man tawhana nga dili si Kristo nagtukod sa Iglesia Katolika. Nga asa man dapita gitukod? Unsang lugara? Nga unsan tuiga gitukod? Nya labaw sa nan unsang libro ha mabasa? Kanang standard references, kanang libro nga nan sektaryan nga way gilabanan gawas kamatuoran. So mga nga ato ang kanunay gyud nga balik-balikon o ganay bisan asa ta kinagbo doon tay mga friendly discussions bisan asa ang dapita usahay kasakay nato sa kinan usahay bisan asa nga doon ay mga friendly discussions mao man gyud na ang barahan sa kamatuoran nga kanunay natong ihatag nga mobiya ta sa Iglesia Katolika bisan kanis Brad Tuto way usa ka minuto mobiya ta sa Iglesia Katolika kung mamatud-an nga dunay tawo nga nagtukod dinhi Iglesia Katolika nga dili si Kristo. Kay kawang lamang nga magpasakop ta na ning iglesia nga tinukod og tao. Mo nang gitawag og pirated. So muna na nga ang kinamtuman nga ang Ginoo nagsaad nga ang simbahan kanunay niyang giubanan hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Nya ang Iglesia Katolika gikan sa anyo 33 hangtod karon nagpabilin ang mga way bugto ang kutay sa mga pangulo o mga membro. Nya mo na credential sa matuod nga simbahan. Dili kay nagpatutuo lang ta, nagpahom-haom lang ta,
ang kamaturan ning laban kanato. Nga naman na sa San Juan 8:32 nga ang kamaturan mo'y makapagawa kanato will make you free. So muna na nga kung sandigan ang kamaturan, muna nga atong gingon nga ang kamaturan maliso pay bukos kawayan. Naman na nga dili kay basta-basta kay angkon-angkon lang. Nga although natay gikahinagbo nga kini kunong San Mateo 16:18, labihan kunong daghanang nangangkon ini nga sila kuno nang naa. So nga to gikapambit nga moingon lamang kita tinuod na o gani matud pa sa World Survey of Religion sa statistics. Doon na may 43,000 kapin ka nagkalalaing sikta nga mga Kristohanon sa tibuok kalibutan. No nga kaning San Mateo 16:18 kumon kay ning giangkon o tinuod ka na pero ang pangutana o kanang may angkon ug unsa nang tuiga mitungha sa kalibutan ilang grupo. Ang panalitag ning tungha lang na sa 1914, 1900, 1800, 1700. Kaya nga atong Ginoo nagtukod year 33 AD. So, kung atong sumadahon 1,000 minunta sa 1500 panalitan. So 1,500 years human misaka si Kristo sa langit. Usa pa mi tungha sa kalibutan na maong sikta. So dili katuhuan. Ang nahitabo nga igamit lang ang Biblia, isip kuhag mga teksto aron ipahaom-haom sa ilang mga panudlo. So ang labing tinuod nga usa ka pirated, usa ka piki nga sikta ang wangkon nga sila na unya dinhi na sa ulahing mga adlaw mi tungha ang ilang grupo nga kapin na sa kalibo ka mga katuigan human mo sa Kristus langit usa pa mitungha maong grupo. So kung atong lantawon, kung atong sumadahon, igo lamang sila migamit og nangangkon ug way ka katinuuran, way katinuan. So muna naa nga diha atong kay hinagbo bradto diha sa sakyanan nga daghan ko na miangkon ana na tinuod na. Ug atong nainsultuhan kay sama pananglitan ninyo miangkon mo. Pero ang pangutana, kamo ba ang matuod nga simbahan nga gitukod sa atong Ginoo? O kamo mo'y tinuod nga atong Ginoo ningon nga ang kamatayon bisan pa ang kangahan sa kamatayon dili makalumpag sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoo. Nga atong gikot ang San Mateo 16:18. Nga uyon ka ba nga ang simbahan dili mapukan? Dili maguba? Uyon man siya. Nga ang pangutana, kung kamo nang naang San Mateo 16:18 sa tuig 200 kinsay kauban ninyo? Sa tuig sa kalibo kinsay kauban ninyo? Nga kauban ninyong grupo? Ihantod kadugayan nga miangko na lang gyud siya nga kini bitaw mong grupo brad. Diri man ni nagsugod sa Mindanao. So wala na nga ato siyang gitagaag seal number brad to. Nya ug nakay pangutana pwede kang mangutana nya pwede kang makigambit wantos balay kung gusto gyud ka. Nya ura to siya naghinuktok. Nya ako siyang gi-advisean nga pagtuon free from sectarian biases. Ayaw pagpadala sa usa lamang ka sikta. Nya tungod lang sa usa ka sangyaw sa imuhang pangulo, ayaw pagpadala. Himoa ang free nga pagtuon, free from sectarian biases. Kay ron imong makita gyud ang matuod. Kay kun ang kuno ng San Mateo 16:18 nga dire lang natukod sa mga year 2000 ang imuhang sikta na unsa may imuhang ikapruiba nga tinuod na ang imuhang simbahan nga mo nang naa ang San Mateo 16:18. So, wala itong kapila balik-balikan nga labihang sayo na ang pagpangangkon. Pero ang pagpamatuod lisod, samara nga sayon kayo mangangkon tagyuta. Pero sa dihang pangitaan kita og mga credential, mga legal nga mga papers, wa tay ikatugan taman ratas ba nga wa tay mga dokumento nga ika presentar sa korte kun atong kasuhon ang maong yuta. So manana maimpas gapas tani ana walang sayon kayong pagpangangkon pero lisod kayo ang pagpamatuod. So bradto bahin ni San Pedro bradto biblical or historical atong padugangan nimo bradto. Bueno, salamat kayo Brad Earl nya na siya suporta diha nga text no. Bahin giilisan kuno si ilisan lagi si Kristo ni Pedro. Kana mga santos dili man na mga santos dili man na kuan kompetensya. Kay gilisan kuno na to ni Pedro, gilisan po nato sa atong Santo Papa si Kristo. Wa man ta manudlo diri nga giilisan na ikanang pagka Dios ni Kristo mao man ay mga pasangil sa atong ubang mga kaigsuonan. Matod pa nila ang Santo Papa mapintas nga mananap
kay giilisan ang pagka-Dios. Kay naa daw diha sa kuan nga ang Santo Papa ilis daw ni Kristo. Well, kanang buot pasabot diha nga ilis, wa na magpasabot nga sa trabaho na dili na sa sabton nga ilisan ang pagka-Dios kay di man na mailisan ang pagka-Dios. Pareha bagod og kanang naay usa ka amahan nga milarga. Unya dunay siya'y kamagulangan nga anak. Namingon siya nga ikaw lay puli sa isip nako nga inyo kong amahan, ikaw may kamagulangan, ikaw lang usay ilis nako. Wa na magpasabot nga kay giilis siya sa pagkaamahan, nahimo na pud siyang bana sa iyahang inahan. Ang buot pasabot ana nga ang giilisan ang gimbuhaton. Ngano man kanang pagkahimong pangulo ni San Pedro ang tungod kana sa gimbuhaton. Klaro anang naa sa biblical ba na kayo. Ini ato mga kaigsuonan mangita lang gyud og gikan sa tong tan-aw ni iyahang cellphone number. Kini nga text ang kaduha naman ni siya brad. Lahi na nga number no. So ato tong primero ang last 301. Dera. Klaro man gud kaayo nga inyong giilisan ang pagkaulo ni Kristo. Giilisan man ninyo sa inyong giilisan pagkaulo ni Kristo. Giilisan niyo sa inyong Santo Papa. Kay nag-ila man mo niya nga mao ang inyong pangulo. Kaklaro ana imong pangutana gikan sa 0909 219 0301. Matud pa niya giilisan. Wala man na ilisi. Klaro man na kayo nga giilisan sa pagkapangulo. So ato pa ang gimbuhaton magilisan. Wala ing na bisan sa nag-text nakabalo siya nga ang pagdumala lang ang giilisan kay wa man niya ing na nga giilisan ninyo sa pagka-Dios. Wala man. Saya lang da ang text, ikaw nga naminaw karon, Mr. Texter o Miss Texter ba ka? Mrs. ba ka? Sa last 3 digit nga 301, klaro kaayo kanang imuhang pangutana nga bisag ikaw nakasabot man ka ana nga ang giilisan ang gimbuhaton. Kaya ang giilisan ang pagkapangulo nagpasabot nga ang gimbuhaton, ang function. Ngano man? Kaya ang atong Ginoo wala man siya misaka nga wala siya gipangsugo. Naklaro anang San Mateo 28:19 ngadto 20. Kung atong basahon mao ni ang atong makita, mao ni ang atong mabasa mga kaigsuonan sa San Mateo 28. Ang diferensya niya atong mga kaigsuonan kay kanang dili sila mo gusto nga sabot sa unsay panudlo simbahang Katoliko. Well, dili may kapugos nyo ana kay dili man mo Katoliko. Pero tanawa ra ko na para sa mga kaigsuonan mga Katoliko nga maka hinagbo mo aning klasihas pangatarungan. Kung giilisan pa kanang pagka-Dios o giilisan pa, klaro man na kayo. Nya sa San Mateo 28:19 matud pa ni Jesus tungod niini sa inyong pagpanglakaw himuang akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan bunyagis la sa ngalan sa Amahan sa Anak sa Espiritu Santo. Ang si Kristo mismo nagbilin siya og iyahang mga sakop nga mao ang mga apostol nga mao'y mupadayon. Ningon siya nga gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta usa panlakaw pangadto kamos tibuok kalibutan. Tudlo isla sa pagtuman sa tanan nga akong itudlo kaninyo. Sa to padunay commissioning, dunay transfer sa kanang otoridad nga kung imong tan-awon ang
Tanaw nimo ang kanana ang sitwasyon, wala man ang Ginoo mo sakas langit nga iyahang gibiyaan ang iyang simbahan nga way manudlo. Gani ang Espiritu Santo usaman sa kanang iyahang gibinlan nga maoy mo giya sa simbahan aron dili in taon matigulaan. Dili makapanudlo og sayop. Sahi sa uban nato makaigsuonan nga kanang ilahang pamaagi bisag dili mao gitudlo sa simbahan Katoliko, ilagi ipamugos, no? Ana nga klarohon nato na kay kanang kana si San Pedro kabubuton man na sa Ginoo nga iyahang inigar iyahang ihatag ang katungod sa panudlo, pagpadayon. Naman na sa San Juan Kapitulo 21, versikulo 15. Atong tan-awon kon sa San Juan 21:15 sugod, human nilag pangaon nangutana si Jesus kang Simon Pedro. Simon Pedro, matupan niya, Simon anak ni Juan, gihigugma mo ba ako labaw sa paghigugma nimo niining mga butanga? Siya mitubag higugma nining butanga. Siya mitubag, oo Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. So palihog lang no ang dunay galigwa basigwa ni magmonitor na to, di lang tatawagan usa kay naatay diskusyon, no, ni apata sa stasyonan. So ni sa San Juan usbon ako 21:15 niya paingon na diri sa 19. Sana dinhi ang matupre human nilag pangaon nangutana si Jesus kang Simon Pedro. Simon, anak ni Juan, higugma mo ba ako labaw sa paghigugma nimo nining mga butanga? Siya mitubag, oo Ginoo, nasayod kang higugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, ati man ang akong mga nating karniro. O niya mingon na usab si Jesus kaniya, Simon anak ni Juan, higugma mo ba ako? Si Simon mitubag pag-usab, oo Ginoo, nasayod kang higugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, ati man ang akong mga karniro. O niya si katuloy gayon, si Jesus mingon, Simon anak ni Juan, gigugma mo ba ako? Si Pedro nasubo tungod kay ipangutana man siya ni Jesus sa ikatulong higayon, gigugma mo ba ako? O si Pedro mingon kaniya, Ginoo, nasayod ka sa tanan, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus mingon kaniya, ati man ang akong mga karniro. So, klaro kayo, una itong basahon ang San Juan 21:15 ngadto 17, na dinhi ang paghatag ni Jesus sa buluhaton ngadto ni Simon kon Pedro. Matud pa ni Jesus, ati man na ang akong mga karniro. Kining mga kaigsuonan nato, labi nang ga-text karon, last 3 digit nga 301, nga matud pa niya giilisan si Jesus, wala ilisi. Dili kana si Simon, igo lang nang misanong sa sugo ni Jesus nga paatiman ang iyang mga karniro. Ang karniro sa Ginoo ang katawhan. Naamna sa Salmo 79 versikulo 13 nga matod pang salmista David, kami Ginoo ang imuhang karniro sa imong sibsibanan. Sa tupa ang buot pasabot diyan ng karniro nga ipatiman kitang katawhan. Na sugo man na sa Ginoo nga si San Pedro maoy paatimanon sa mga karniro sa iyang katawhan. Pero niya karoy nag-text nga matod pa niya, gipulihan ninyo si Kristo sa inyong ni Pedro sa inyong Santo Papa. Bueno, klaroho na to na Mr. Texter, kay sugo ka na ni Kristo, dili ka na buot simbahan Katoliko. Sugo ka na ni Kristo, bagol na itong basahan ng imuhang Biblia diha. San Juan 21:15 ngadto sa 17, nga si San Pedro gisugo ni Hesukristo nga ipatiman ang mga karniro. Pero ang pangutana karon, ahamang kadapitan na sakop na nasakop ba ka sa gidumalahan San Pedro nga matud pa sa encyclopedia
si San Pedro may unang Santo Papa sa iyang simbahan o tuwa ka sa gawas ang imong mahimo kanarang imong panaway nga wala sa lugar. Busa ako kang hangyoon nga gabasa man kag Biblia. So basaha palihog basahan ng among gisitar karon San Juan 21:15 ngadto sa 17. Although dili man ta kaaway, pero basahan na sa San Juan 21:15 ngadto sa 17 nga si San Pedro gisugo ni Jesucristo nga ipaatiman ang mga karnero ang katawhan kay Salmos 39 versikulo 13 matod pang salmista David, kami Ginoo ang imong karnero sa imong sibsibanan. Therefore kanang karnero nga gipasabot diha kay wa man toy karneruhan si Kristo. Ang gipasabot ni Kristo niya na kitang katawhan, ang katawhan nga iyang tinukod. Busa iyang gipiyal kang Pedro ang pagdumala. Kadtong mga tao nga dili na mosugot ni San Pedro sa pagdumala na lain tong di ito matawag tingali karnero, basig kanding to. Busa Mr. Texter o Miss o Mrs. kinsa ka? So palihog basaha pag-ayo. San Juan 21:15 ngadto 17 dili ang Katoliko mo'y nagbuot nga si San Pedro himuon niyang pangulo. Kundi si Kristo mismo ang nagbuot nga si San Pedro mahimong pangulo. So basahon nimo sa San Marcos 1:16 ngadto sa 20, klaro man gid kayo nga bisan gani sa pagtawag sa unang mga kanang apostol ni Jesucristo, una ging gitawag si San Pedro ug ang iyang igsuon nga si San Andres. Ikaduha niyang gitawag si Santiago ug si Juan. So, peting klaruha, peting tinawa nga bisan gani sa hanay sa pagpangita ni Kristo sa iyang mga apostol, klaro kayo nga giuna niya si San Pedro tungod kay himuon niyang pangulo. Asam na mabasa San Marcos 1 versikulo 16 ngadto sa 20, matod pa dinhi samtang naglakaw si Jesus sa daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang magsuong mananagat, si Simon og si Andres nga namukot. O niya mingon si Jesus kaniya, kuyog kamo kanako, og tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao. So klaro kayo nga ang unang gitawag ni Jesus si Simon og si Andres, o niya ang ikaduha niyang gitawag si Santiago og si Juan. So doon na sad kaayo nga doon na say teknik gyud ang atong Ginoo. Tungod kay ang Ginoo malamon kaayo siya man ang kaalam sa Dios, busa ang magsuon mao iyahang giuna og duol kay inig duol niya sa magsuon duha dayo igo. So times 2 ang nahimong resulta. Ay duolon nimo nang ulay igsuon na usaray imong mahimo. So si Simon mo giuna tanawa sa 16, samtang naglakaw si Jesus daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang magsuong mananagat, si Simon ug si Andres nga namukot. Bisan pagani tan-aw nimo ang giuna gid si Simon kun Pedro sa paglitok ni Jesucristo. Busa kanang mag-ingon nga kanang dili si Pedro mo'y pangulo, mo'y gihimong pangulo, na kinsa man di ay mingon pa ning uban brother nga way pangulo nila na ug way pangulo ninyo na nakatibulaag mo. Bisan ang atong Ginoo, klaro man ang giingon niya. Matod pa sa atong Ginoo sa San Juan 10 versikulo 16. Matod pa ni Kristo. Naamay mga tinuhuan brother nga wa kunoy pangulo nila. Na San Juan 10:16. Matod pa dinhi, ako adunay ubang mga karniro nga wala mahisakop nining turila. Kinahanglang dadon ko sab sila nganhi og mamati sila sa akong tingog og mahimo silang usa na lamang ka panon ubos sa usa ka magbalantay. So piting klaruha brother. Mahimo silang usa ka panon ubos sa usa ka magbalantay sa ato padunag leader. O klaro kay nga si San Pedro mo gihimong leader kay bisan pa sa San Mateo sa atong gibasa ganiya San Juan 21:15 ngadto 17, si San Pedro mo gipialan sa atiman sa mga karniro. Busa matin-aw ug maklaro nato
nga kung asa gani si San Pedro, tuwa ang tinuod nga simbahan. Tuwa ang tinuod nga katawhan sa Ginoo. Busa mayon kita nga kamo nga naa sa gawas, dili man ta kontra. Busa hunahunaan nyo pag-ayo nga kananaang may man ang mutuo ta Ginoo pero kinahanglan tuhuan po nato ang iyang simbahan. Ngano man, Kolosas 1:18 matud pang San Pablo, si Kristo mo'y ulo sa simbahan nga mao iyang lawas. Busa dili pwede nimo bulagon ang simbahan og si Hesukristo. Ang uban moingon man nga dili makaluwas ng relihiyon. Aning among relihiyon dili makaluwas, si Kristo ra ang makaluwas. Kung atong tan-awon kinahanglan nga tibuok Kristo mo atong dawaton. Insam nang tibuok Kristo, dawaton nato si Kristo nga ulo, dawaton po nato ang iyang lawas nga mao iyang simbahan. Kay mao kanay gihatag, mao kanay gihimo niya nga mao na kay iyang gihimo nga kananaang mahimong latayanan ngadto sa kaluwasan. Unya nagchat to atong igsuon si Sister Angel Rose, no? Baker nga naminaw-minaw sa inyo program, sir. So salamat kay sa pagpaminaw. Anak ni Brad Alejandro Baker nga to ang suod usab og buotang alagad sa kapilya sa Upper Salog Dako, brother, no? Nya balik ko na to. Tan-aw ninyo ang history. Arita sa tan-aw na tong history. Mo balik ta gamay sa ato ang bahin sa matuod nga simbahan, brother. Kay basig nalimot niya ang ato mga kaigsuonan. Nga kung naton tan-aon, si Kristo gid mismo may nagsulti. Naa sa San Lucas 24 versikulo 47. Naa sa San Lucas 24 katapusan sa nga chapter sa San Lucas. Versikulo 47. Tin-aw kaayo nga gisulti ni Hesukristo dinhi. Kinahanglan nga isangyaw pinaagi sa iyang ngalan ang mensahe may tungod sa paghinulsol o sa pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. So, timan na to mga kaigsuonan nga ang tinuod nga simbahan kinahanglan magsugod na sa Jerusalem kay mao nay agda, mao nay pagpahibalo ni Hesukristo nga mao atong Ginoo. So, Lucas 24:47 ang pagsangyaw sa mayong balita, magsugod sa Jerusalem. Busa, tanawa, lingi-lingian ninyo inyong pagtulunan. Kung dinhi lang na sa Pilipinas natukod, kung dito lang na sa Misamis Occidental natukod, kung dito lang na natukod sa Dinagat Island, kung dito lang na natukod sa Amerika, dito na natukod sa ubang bahin sa nasod nga dili Jerusalem. Kana makasiguro gyud ang simbahang Katoliko nga kanang simbahana pirated og dili tinuod. So, pasayloa nga kining amo ang bulgar sa kamatuoran, sakit-sakit ni, pero ang importante wala man muna mo i-mention na lingi-lingi ang inyong simbahan kinsay magtutukod ana. Kay klaro ra ba kay nang giingon sa Salmo 127. Salmo 127 versikulo 1. Perting tinawa o tinaw pas utong tutok. Matod pa din sa Salmo 127:1 sa ang bagong maayong balita Biblia, gawas ko ng Ginoo mo'y magtukod sa balay. Kawang lamang ang kahago niadtong nagtukod niini. Gawas ko ng Ginoo mo'y magbantay sa syudad. Kawang lamang ang pagtukaw sa mga magbalantay. Unsa man ang balaya nga gisgutan? Klaro kayo na naa sa unang Timoteo Kapitulo 3, versikulo 15. Kung natong basahon mao ni. Naa sa 15 mga kaigsuonan. Apan kun malangan ako kining sulata mo'y magtudlo kanimo kun unsaon natos pagkinabuhi diha sa balay sa Dios. Unsa kanang balaya sa Dios? Kanang balaya mao ang simbahan sa buhi nga Dios, ang haligi o ang sukaranan sa kamatuoran. Busa labihang tinawa mga kaigsuonan nga kanang Salmo 127:1 nga balay nga gihisgutan nga gawas ko ng Dios mo'y magtukod sa balay, kawang lamang ang mga magtutugod niini nagpasabot di ay nga simbahan. Nga kun atong sabton sa Salmo 127:1
gawas kun ang Dios mo'y magtutukod sa simbahan, kawang lamang ang mga magtutukod niini. Di man ana to usara ka pangulo ug usa ka panon, usa ka simbahan ang giingon sa Ginoo sa San Juan 10:16. Busa mga igsuon, klaruhan ang inyong pagtulunan. Unya nganong nahitabo man nga naabot dinis Pilipinas? Naa diha sa buhat 23 sa diha nga napriso na si San Pablo. Buhat 23:11 nagpakita kaniya ang Ginoo si Jesucristo. Matod pa sa 11 niya ng pagkagabi ang Ginoo mitungha tupad kang Pablo og miingon, ayaw kahadlok, ingon nga nagsaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem, musaksi ka usab kanako didto sa Roma. Sa ato pa ang matuod nga simbahan, mi kaylap og misugod sa pagkaylap gikan sa Jerusalem paingon sa Roma. Mao na nga mi balibad ba si San Pablo nga gisugo sa dihang gisugo siya ni Kristo nga pawalihon siya didto padtuon siya pawalihon siya didto sa Roma. Wala gayod mo balibad si San Pablo naa sa Roma 1:15. Busa dako ang akong tinguha sa pagwali usab sa maayong balita nganha kaninyo nga nagpuyo sa Roma. Mao na nga ang kang Kristo nga simbahan gikan sa Jerusalem paingon sa Roma. Wa mo balibad si San Pablo. Og sa gani sa Roma 1:8 mingon San Pablo, o na sa tanan nagpasalamat ako sa Dios, pinaagi kang Kristo alang kaninyong tanan kay ninyong tanan nga taga Roma, no? Kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. Mingon siguro sila, wa may Roma diha, ipakapinan na nimo brad. Wala na pakapini. Kay tanaw nimo na ang title, ang uluhan sa akong gibasa, tinguha ni Pablo sa pagduaw sa Roma. So, muna nga, klaro kayo nga, ang gipasalamatan ni San Pablo, ang pagtuo nga diha sa Roma. O gikan sa Roma, asa mabasa nga, asa paingon, dito sa nagkalain-laing dapit. O, makaklaro na to sa Roma 15, versikulo 15, Roma 15, versikulo 28. Maklaro na to na, nga, gikan sa Roma, paingon sa Espanya. Naa sa 28, kung mahimo ko na kini, o ikahatag ko na kanila ang mga hinabang, nga giamot alang kanila. Mugikan ako paingon sa Espanya, o muhapit unya ako kaninyo. Busa gikan sa Roma, paingon sa Espanya. O sa Espanya, kinsa may nagdala, paingon din sa Pilipinas. Kung tanawin nimong history, di na to ikalimod ang history. Naa sa March 16, 1521, nga gidala ni Padre Pedro de Valderrama og ni Magellan ang pagtulunan nga gikan sa Jerusalem, paingon sa Roma, paingon sa Espanya, gikan sa Espanya, paingon na sa Pilipinas. Noon tanawin mo ng kanta ni Yoyoy Villame, ni Anhing Yoyoy Villame, nga in March 16, 1521. So, naa diha makita nimo ang klaro kaayo nga kanang gitawag na to og history sa simbahan. Kamoy pa subayon sa inyong simbahan, asa man tugpa? Adto ra tugpa sa inyong tawhanong magtutukod. Busa mingon ba ning uban nga inyong gipataas ang inyong relihiyon. Unya giupaubos nyo si Kristo. Dili ginatinuod. Kay sa pagpataas namo sa simbahang gitukod sa Ginoo, wa namo makalimti si Jesucristo nga maoy ulo sa simbahan. Matud pang San Pablo, Kolosas 1:18, si Kristo ang ulo sa simbahan nga mong yang lawas. Busa, kung among giisa ang simbahan, kalimti, ayon nyo kalimti, nga ang lawas ni Kristo mao ng simbahan, ang ulo mao si Kristo, kung among aswaton ang simbahan, tua si Kristo sa ibabaw, kay siya man ang ulo
sa iyang simbahan. Oh, apil na sa aswat, dili kay gibilin ng lain na po ng pagkaaswata. Aswato nimong lawas, gibilin nimong ulo. Unsa man nagbulag na sa Kristo iyang lawas? Wala. The mystical body of Jesus Christ is the church. Oh, ang simbahan nga siya mismo ang magtutukod. Busa, daghang kaayong mga kaigsunan nito nga gamit og tekstos Biblia. Mao ni amo tinuod kay mabasa sa Biblia. Kaning amo tinuod kay mabasa sa Biblia. Pila naman kasimbahan karon? May abot na 43,000 kapin kasimbahan. Tibo kalibutan tungod lang anang basa-basa sa Biblia nga gikan ra pud sa Katoliko. Busa, mga kaigsuonan, pamalandungi kuno ninyo. Kung tinuod ba nga kung ang mabasa maoray tuhuan, maoray tinuod, pagkadaghan sa mabasa nga inyong gisinsilyo. Ay kanang mga descriptive title, descriptive name diya, gihimo ninyong proper name sa inyohang pagtuo. So, maunay dako kaayong sipyat sa atong mga kaigsuonan. Kay kana ang gipanghinganlan diha usar na kasimbahan ang simbahang gitukod sa tong Ginoo. Mao nang dili mo pabasahog kasaysayan. Kay diha sa kasaysayan mga bisto man. Kay kun imong tan-awon ang kasaysayan, nagtug-an ang kasaysayan. Kun imong tan-awon, non-sectarian reference ang kasaysayan kadtong standard reference. Busa mga kaigsuonan, mao na ang ato ikasulti o gato kining ato ning padugangan ni Brad kay kananaang para sa kaayuhan o para sa dugang pang pagpasabot. Brad Salamat kayo, Brad To, nga magpasalamat yan ning texter nga 301 nga ayaw lang sa paspasa kay di kita mo ma-entertain og paspasan po nimong text tagsa-tagsaon tanigbasa nimong text kay paspasan nimo ana mahutdan tag oras. So tagsa-tagsaon tanigbasa nga. Salamat kayo kay naminaw ka niya inaunta nga sa imong pagpaminaw imo sang paminawon ang tubag. Nga ato ning unahon ito imong gibasa ganhi Brad To, klaro manggod kayo nga inyong giilisan ang pagkaulo ni Kristo, gilisan man ninyo sa inyong Santo Papa kay nag-ilaman mo niya nga pangulo. Man mo niya nga mao ang inyong pangulo. So kining ni ang imuhang inunta opinion imo ra maning hunahuna kay wa man manudlo ang Iglesia Katolika nga si Kristo ilisan. Wherein fact Colosas 1:18 si Kristo ang ulo sa simbahan. Nya kining iglesia ang katilingban mo niyang lawas. O niya ang atong Ginoo kay dili man irresponsable sa iyahang gitukod nga simbahan. Adisir siya misaka sa langit. Iyang gitugyan sa mga apostoles labaw tanan ngadto ni San Pedro. O niya kining pagkapuliha dili kay pulihan ang pagka-Dios. Labaw tanan dili kay pulihan ang pagkapangulo ni Kristo kay kanang pagkapangulo ni Kristo wa gyud nay pagkapuli kay hangtod sa hangtod kana. Kay sa ato nang gikaingon Colosas 1:18 si Kristo ang ulo sa simbahan. O niya kining katilingban ang mystical body mo niya iyang lawas. So di gyud na mahitabo nga pulihan. Ang gimbuhaton nga gisangon ni San Pedro mo na ang nahimo siyang pangulo. Pero magpasabot nga gipulihan na sa Ginoong Kristo. Kay sa ato nang gikaingon sunahan si Ginoong Kristo nagtukod og simbahan unya dili irresponsable nga iyang panon biyaan lang nga way magdumala dili sama siguro sa uban sama sa usa ka amahan nga iyang kamagwangang anak nga lalaki mo ibinlan sa pamilya kay moabroad baka wa na magpasabot nga iyang pagkamahan nahimo na ang katong anak mo amahan sa pamilya kay pananglitan dunay trabaho unon sa balay nga wa matuman wa matiwas iya isangon ngadto siyang anak buot mapasabot nga napulihan na ang pagkaamahan sa panimalay tungod sa iyang anak. So kini niya imong text gikan sa 301 una-una ra nimo nga ni gitudlo sa Iglesia Katolika nga ipulihan si Kristo. Ang pagkapangulo ni San Pedro that regards to the commissioning, the mission of the church. Kaya Ginoo nagtukod og simbahan muna na ang sa Mateo 28:19 ngadto sa 20 nga tudlois lang tanan. Sa tanan nga akong gitudlo kaninyo. Ngayon nga natong Ginoo nga mag-uban ako kanunay kaninyo hangtod matapos ang kalibutan. Na naguban man gani Ginoo nga pulihan na hinoon. So kining imong text, imo lang nang una nga wa na itudlo sa Iglesia Katolika. Timan-e nga ang pagkapangulo ni San Pedro that regards to the mission of the church. Unya, moingon ka nga inyo mang gitahod, waday ka kabasa ng Hebreo 3:17 nga tahura ang inyong mga pangulo.
So, si San Pedro may pangulo sa mga apostoles. Unya, tungod kay dili irresponsable ang Dios, nya labaw sa tanan kanunay nag-uban siya. Pagkamatay ni San Pedro, gipulihan ni San Linos. Unya, namatay San Pedro niadtong 67 ano Dominic kinsa nimpuli kaniya si San Linos, ikaduha nga Santo Papa. Yan namatay si San Linos niadtong tuig 76 ano Dominic kinsa may mipuli kaniya si Saint Anacletos. Nga namatay si Saint Anacletos niadtong tuig 88, mipuli kaniya si Saint Clement I, ang ikaapat nga Santo Papa. Unya gikan ni San Pedro hangtod karong mga tuiga, way bugto ang kutay sa mga pangulo sa Iglesia Katolika. Gikan ni San Pedro hangtod ni Pope Francis I, ang ika-266 ka pangulo sa Iglesia Katolika. So mo na ang credential. Unya, dunay ka text po diri bradto nga nagdamgo lang mo. So, ini siguro imong gisaysay nga historical bradto, gadamgo lang, ato ning ibali ikaw ray nagdamgo. Kay wa man may magpataka adrig istorya. Gabasi mis kasaysayan, gabasi mis Biblia, labaw tanan gabasi mis kamaturan, nga ang kamaturan maliso pay bukos kawayan. Kay kung dunay simbahan o kaha ikaw texter, kanang imong iglesia makasubay na gikan ni Kristo, nga way bugto ang kutay sa mga pangulog, mga membro, naway usa ka minuto mo pasakop miyanan imong pundok. Pero kada imong pundok natukod lang dagon sa tuiga, kapin na sa kalibo ka tuig, human mo sa kas Kristos langit, usa pa na natukod dinhi sa kalibutan, na ikaw mo'y nagdamgo og imo nang ang kuno ng San Mateo 16:18. So, kaning ato, pagpanubag man lang ni, wala na ang atong i-corrected ang mga panghuna-una, nga diin, dunay mga malisyoso nga panghuna-una, may tungod sa pagtulunan sa Iglesia Katolika, labaw sa tanan, may tungod sa kasaysayan sa simbahan. Kay bisag unsa og tabon ang kamaturan mo patigbabaw gyud na. Wala na nga itong mabasa sa San Juan 8:32 nga ang kamaturan mo'y mo pahigawas kanato. So muna na nga kanang imgingon nga nagdamgo lang mi dinhi. So ikaw may nagdamgo kay kanay imong pundok kung natukod lang na kapin sa kalibo ka mga tuigan human mo sa kas Kristo sa langit, nya mo nang kutloon ng San Mateo 16:18 na ikaw mo'y nagdamgo. So, kining ato, pagpanubag lang ni, dili ni pagpanghilabot, i-correct na to ang mga panghuna-una nga sama ni Ana. Unya ato ning tiwaso ning gikan sa 301 mga follow-up questions ato ning basahon. So, naadiri, wa biya mo nagtudlo, pero klaro kayo, kay moyukbo man mo sa inyong pangulo. Ayuha gyud ninyo pagtudlo, kay daghan naman kaayo nga wala nakasabot sa inyong pagpanudlo. So, daghan kayo ding kasabot, tapukan ng daghan. Kaya mong hatagan o pakigambit. So, kanang imong gingon daghan na kayo, although daghan naman kayong Katoliko bradto nga nakasabot, nga daghan naman kayong mga pastor nga nibalik sa Katoliko, o dili ning paghambog, si Pastor Noidora, nga 15 katuig nga pastor, nakakuha nag 150 kapin ka mga pastor sa nagkanalaing sikta na pabalik sa Iglesia Katolika. Kaya kanang imong gingon daghan ng galibog, wala ka ng galibog, tapukan na, kaya mong pasabton. Kaya mo ni nindot kay di hagit ni nimo nga imong pasangil nga daghan naglibog. Although naglibog gyud ang way tuon. Pero kanang imong daghan galibog, daghan pong pastor na malik na sa Katoliko, human nakasabot og nibaos kamatuoran. Unya lain pan text bradto gikan gyapon sa 301. Kamatod pa niya. Ayuha gyud pagpasabot aron nga motuog gyud ang mga tao nga si Pedro gyud naputol walay sumpay. Well, klaro man kay na ang kasaysayan muna na nga gi-record na coherence and cohesive. Unya ang Biblia is part of the truth but not the whole truth. Unya, kalam 6:22, kalam 8:8. Basahon nato ang kasaysayan. So, manana, nya, lain pa, nag-ingon diha sa imong gibasa nga si Pedro ang unang Santo Papa, kaya ang kunon man nga si Pedro may unang Santo Papa kuno. So, gikan gyapon sa 301. So, muna itong gingon kaganiha nga doon na tayo mabasa implicit, pero dili explicitly nga mabasa. Kaya, kung mayon ka nga dili si San Pedro ang unang pangulo sa Iglesia Katolika, nga mong pangutana, kinsang tawhana. So, nakay katudlo. So, mukorikta ang usa ka maestro nga mukorik sa iyahang estudyante. Kay dili mao ang gisulti. Kinahanglan mohatag og insakto sa
nga tubag. Now, duog dili dahil si San Pedro ang unang pangulo sa Iglesia Katolika. Langanli, kinsang tawhana, i-text ko no. Kinsa mang tawhana nga dili si San Pedro. Ang unang pangulo nga gitugyanan ni Ginoong Hesukristo. Nga ato ning tipawason kay daghan kay ang text. Gikan gyapon sa 301 naaday atong mabasa diha sa Biblia nga nagtudlo ni Pedro sa pagkasanto papa. So klaro na kayo to ang saysay kaganihan ni Brad Tuto. San Juan 21 nga si Pedro gitahasan sa pagpasibsib sa mga karnero. Labi pa ang mga gagmay mga kining panon. Unya klaro na di ay kayo nga si Pedro mo inyong gipuli ni Kristo. Parihara di ay mo sa doon na siya gimension diri nga pondok bradto. Hindi lang nato apilon og basa. Klaro na di ay kayo nga si Pedro mo inyong gipuli ni Kristo. Ang si Kristo dili lagi pulihan ang iyang pagkapangulo kundi ang gibuhaton nga gisangon ni San Pedro. Muna nahimo sad siyang pangulo. Pero dautan day ng pagtawag og pangulo. Nga si pananglitan kini si ato ang present nga pangulo karon nga si Ninoy Aquino, dautan day ng tawgon nato siya pangulo. So sa atong gikaingon kanang Kolosas 1:18 di gyud na mailisan ang pagkapangulo ni San Pedro muna ang tahas nga diin ang iyang katilingban tungod sa iyang pagka-responsable sa iglesia nga iyang gitukod. Adisir siya mibiya iyang gipialan si San Pedro. Yawa na magpasabot sa dihang gipialan si San Pedro na pulihan na ang pagkapangulo ni Ginoong Kristo. Although pangulo si San Pedro dinhi sa yuta sa dihang misaka na Kristus langit. Unya kay wa may bugto ning simbahan. Nga labaw tanan dili mapukan. Naman si San Pedro namatay gipulihan puglain nga misunod kaniya. O niya, laeng text gapon, gikan sa 301, di ba inyong gisunod nga pagtudlo gikan mampod sa Vatican? So, ang among gisunod nga gitudlo, dili lang kay gikan sa Vatican, kundi gikan mismo ni Kristo. Although, ang Vatican, pagari ka sa history, ulahay na kaayo na, nga nahimong sentro, where in fact, gitukod ang simbahan dito sa Jerusalem. O niya, motuntua nga ang si San Pablo mismo, sa buhat 23:11, ang Ginoo pakita ni San Pablo og misugo kaniya sa pagpamatuod dito sa Roma. So, sa dihang gitukod ang simbahan sa Jerusalem, si San Pablo gisugo usab sa pagpamatuod ngadto sa Roma. Nga mao manggani nga si San Pablo naa sa Roma 1 city ngadto sa 8, busa gisulatan ko kamong tanan diha sa Roma, gagigugma og gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Atagan unta kamo grasya ug kalinaw sa Dios nga atong Amahan o sa Ginoong Hesukristo. Unas tanan dirita sa 8 Roma 1:8 unas tanan nagpasalamat ako sa Dios pinaagi ni kang Hesukristo alang kaniyong tanan kay nasangyaw sa tibok kalibutan ang inyong pagtuo. Naun sa kuno ang pagtuo sa Roma mo'y nasangyaw sa tibok kalibutan. So kaning imong giingon nga nagsunod mo sa Vatican. So may labot anang nasod sa kanang Vatican, lugar sa Vatican. Nga lugar man nga mo'y sentro sa Roman Catholicism. Ang among gisunod, ang panudlo ni Ginoong Kristo nga gipiyal sa mga apostoles. O kining simbahan nga iyang gipiyalan, mo ning ang dunay magisterium. Nga dunay teaching authority. Mo na among gisunod, dili kay ang Vatican. Although ang Vatican, mo'y sentro sa Kristyanidad. Mo'y sentro sa Iglesia Katolika. Kay naa mo diha ang kahiusahan. Nga naa sa dito ang pangulo sa simbahan karong panahon na nga puli ni San Pedro nga si Pope Francis I. Pero mayingon ka nga panudlo gikan sa Vatican, di na gikan sa Vatican kundi gikan ni Ginoong Hesukristo sa lintunganay. Nga mo ni ang gikan ni sa 8:8 nagdamgo man mo. So ato tong gitubag kaniha, wa mi nagdamgo na ami mga gibasihan, wa mi og mo lang naa nga magprograma lang mi magdamgo lang na di na lang mi mo patuga-tuga. So, kanang, basig ikaw may nagdamgo. So, kanang text sa last 3 digits ituto. Salamat kayo ng imong text nga nagdamgo lang mi. Pero ang among ika-correct, wa mi nagdamgo dire. Doon na may gibasihan. O niya, pananglitan, mayong kagadamgo lang mi. Hala pa matudi ko no. Nga kining, asa man tayo gitukod ng Iglesia Katolika? Dire lang sa Pilipinas. Yaon sa may tuiga gitukod. Kaya mayong kag nagdamgo lang mi din eh. So, kanang pagpamatuod na mo, naami mga ebidensya sa kasaysayan, doon namin mga credible nga mga credential nga mo among ika paambit nga muning niya nga
Unya kaning pag-ingon nga dili ning history, dili gumugana history kay man mo kanus alam mo nintong nga dinhis kalibutan. Kay makita mang tinuod, mugawas mang matuod. Kay pananglitan mukot kag San Mateo 16:18. Nga natukod lang nimong sikta ni atong year 2000. Naunsa may kalabutan nimo anang San Mateo 16:18 nga gisulat na adto pa mang wa pay tuig 150 ano domine. Nawa jud kay labot ni ana. So muna na nga basig ikaw rin nagdamgo. Okay, next, more gikan sa ituto gihapon. Wala na magbasi kung pila ka dugayon ay mupagbuot-buot diha murag malangit pud mo. Well, wa mi magbuot-buot dinhi. Wa pud mi moingon nga kami ray malangit. So, ang ikaning imuha mga gibati ba maura man ni ang resulta sa nagnilagubong pagbati unsa ang pagluad sa Iglesia Katolika nga digyod maluad. Kay ang Iglesia Katolika gikan pa sa anyo 33, mag 2000 nakakatuigan ang edad. Gikan sa anyo 33, wa gid mapukan hantod karon mag year 2015. Naog nasilag ka sa Iglesia Katolika, kamatuoran man ha, nang kamatuoran kasi lagi ayaw mi dinhi kay igo ra mi paambits kamatuoran. So 822 matud pa nimo nagbasi kung pila kadugayon. Ay di magbasi kung pila kadugayon na mo ning ang resulta ni Bradto. Mo dining malansisan ta. Kay gamitan lang tag Biblia nga ipatuo nga para pananglitan nga makabasa lang diha sa Biblia nga magpatuo na siya insakto nga tinukod rag tao na mo nang naa dinha. So wa may nagbuot-buot, basig ikaw nagbuot-buot ng imong siktan tinukod nga ipatuo pod nimo moy tinuod nga tinukod rag tao. Nga ulahi na kaya mitunga. Natukod lang siguro na diri na sa mga kapina sa kalibo ka mga katuigan human mo sa Kristus langit. So kamoy nagbuot-buot kung mogamit mo Biblia. So kaning ato dili ni pagpanghilabot, ato lang ning pagpanubag. Nga hingtungdan jud na atong tubag mo ning last 3 digits nga 822. So kining ni ang pila kadugayon, so wa ka mag-agad ay kadugayon, naon niya ug wa ka mag-agad og kadugayon. So mo din niya nga daghan kayong pundok nga natukod kay dili mag-agad sa kadugayon. Nga kamatuoran man katong basihan nga asa may kamatuoran niya na nga ang Ginoo nagtukod na magsimbahan. Unya kanay mong founder nagtukod-tukod man asa may gikan og otoridad nga magtukod na siya pundok aron may pasakupan nimo. So mo na nga gikan gyapon sa na po siya gikuan sa ituto bot-bot ko no. Sige lang kay ilhan man ang mamutbota. Kay wa tay tama ra ta sa istorya nga wa tay kapakita. Maingon ta nga bot-bot na kaning San Mateo 16:18. Unsa man hinto iga gisulat? Diri na gisulat sa mga naa bana-bana sa mga wa pay tuig sa gatos. Unya kanang imong pundok gitukod lang na dinhi sa Pilipinas. O ka asan napitas kalibutan, diri na ulahi kaayo after 1500 or 1900. Unya imo nang kutloon nga si Kristo gatukod og simbahan. Nya magpatuo ka nga kanay imong sikta, si Kristo gyud nagtukod. Nga na may founder niya na. Labaw tanan. Kung makakuha ta og kining ni ang kopya sa Securities and Exchange Commission na makita na to kinsay founder niya na nga mao ning affix sa iyang signature as founder. So mo na nga di lang ta magpataka pog istorya kay mo na nya lain na sad padayon ta sa 301 nga wala biya mo magtudlo pero klaro kayo nga moyukbo mana man ganiha. So doon na pala in text din nga unethical kayo nga dili na nato ni basahon kay muna ni ang giingon nato nga kini ang mga pagbati bunga lang ni sa nagnilagubong pagbati sa pagpukan sa Iglesia Katolika nga di gyud mapukan. Naantusa na lang na kay unsa man nga kamaturan man ning atong gi muna na nga sakit man gyud ing kamaturan o niya wa may magbuot-buot dinhi bisan pag atong ipakita ni mga ebidensya ug bisag ikaw gud mo research ka sa Google o niya kung gusto magay kag kamaturan hala pagtuon ko na free from sectarian biases ayaw pada anay mong sikta pagtuog ikaw lang o niya i-authenticate unsay sinugdanan ani mong sikta ay tingalig na balistoy pud na tungod sa kuan kini niyang kamaturan nga kita dinhi nagpaambit ra man ta ang kining maong programa design ni tulumanon para sa mga sakop sa Iglesia Katolika aron sila matin-awan. Unya
ug dili man ka Katoliko, pasalamat ta nga ning participate ka kay pinaagi ning pangutana. Ang amo sa mga kaigsoon mga Katoliko maklaruhan. Doon na tay giya, un idea unsaon pagpaambit ning maong kamatuoran. Ay kanang panalitan pag-ingon nagdamgo lang mahimo bagod ng damguhon nga naa naman na sa kasaysayan gikan pa sa anyo 33 nga ato lang din ang biyaan kay adto gyud ta na ng sikta ato gyud patigbabaw ng siktang tinukod lang tao niya nakapait kay nasa kini ang 1 Juan 2:19 nga kini mga tawhana kauban ni nato pero namahawa aron maila nga sila dili ato nga sa ilang pagpamahawa mo ni niya ilhanan nga matudan nga sila dili kauban nato. Ang atong basahon og ning 1 Juan 2:19 matud pa kining mga tawhana dili tinuod nga sakop sa atong pundok busa nahimulag sila kanato kun tinuod pang ato sila mga kauban magpabilin unta sila kanato apan namiya sila aron maila nga dili gayud sila kauban nato nga kinsa man ning niya ayog ingna nga ang Iglesia Katolika mo namiya gikan sa inyo ha nga Iglesia Katolika natukod year 33 Anno Domini. Iya mga dagkong kasaysayan ko standard references naa nagtugan. Nga i-discredit na pong history, nayaw na lang mo pang eskwela. So, naa sa The World Almanac and the Book of Facts, edition 2009, page 688. Nga Roman Catholics traditionally founded by Jesus, who named St. Peter the first vicar, developed the early Christian proselytizing, especially after the conversion of Imperial Rome in the 4th century. Unyari ta sa Grolier Encyclopedia, Volume 5, page 106. The Catholic Church, term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. So, manana nga klaro kayo ang mga dagkong kasaysayan, standard references. Muna na nga, bisan pa kung saon, nga kining atong mga pagbati nga nagnilagubo aron luaron ang Iglesia Katolika, na di gyud maluad kay atong Ginoo mismo San Mateo 16:18. Nga bisan pa ang ganghans kamatayon, dili makapukan nining maong simbahan. So, og medyo nasakitan ka tungod kay among gipaambit ang kamaturan, na mangayo lampot migsuri kay sakit man gyud ning kamaturan. Unya dili ni namo gusto nga makapasakit o ka manghilabot kun dili nanubag lang mi sa angay usang tubagon. Labi pa sa mga may labot usab sa mga pangutana o kaha mga reaksyon nga di na sad mao. So ato nang i-corrected kay kun ato nang pasagdahan mahimo nang daw tinuod alang sa wa masayod. So manang naa nga lipay pud ta ni mga texter kay mo ni giya nga diin mo ni atong sumbanan nga diin kita makapasabot usab. So pradto masig napay daghan diha pradto. Dagan kaya siya galungot-lungot yun taon. Relax lang texter kay ma-high blood ka, no? Ana siya nga mag-research punta nga ay matupad niya hangyo pud siya nga ay lang pud mo panira, wa man may manira. Mahangyo man di ay. Mot sang kuana paniraha. Ingon tong Crazy Ruan, pag-research pud mo kuno ug unsay buot pasabot ni Kristo ang pulong iglesia kaysa inyong pagsabot building. Wa man may maging building ra. So di na lang may mo daginot aning imuha kay kadaghan naman ni namo tubaga unya murag di ka maminaw, no? Unya ang ato ang mga listeners, no? Labi na naay ga chat na to nga bisan pagigamitan na og referensya di gid kasabot. Anong gitahod ko no? Unang gipuli na. O nalimot siguro ito mga kaigsuunan nga naam na sa Hebreo 13:17 tahuran ninyo ang inyong pangulo. Gani atong texter ug wa kay tahod ay lam sad mig ang hina kay kami mo tahod magid mi. Pero naa din sa kuan naa din sa Biblia, no? Ang matingala mga uban itong mga texter nga nung di gyud kasabot bisag unsaon pag explain gamitan pa nitong referensya.
Naa dinhi sa San Juan 12:40 matud pa ni Kristo, gibutaan sila sa Dios ug gitakpan ang ilang salabutan aron ang ilang mga mata dili makakita ug ang ilang mga salabutan dili makasabot ug dili sila moari kanako aron akong ayohon nag-ingon ang Dios. So klaro kayo ang Dios gyud nag-ingon nasa San Juan 12:40. Muna nga wa gyoy panahon, wa gyoy parte, wa gyoy bahin ang kananaang gitawag nato og kamatuoran. Kung dili bitaw kita mo kuan nang mo adapt. Muna nga magkatawa ta, no? Kay naa man na sa San Juan 12:40 atong usbon. Gibutaan sila sa Dios o gitakpan ang ilang salabutan aron ang ilang mga mata dili makakita ug ang ilang mga salabutan dili makasabot ug dili sila moari kanako aron akong ayuhon nag-ingon ang Dios. Busa Mr. Texter, di gi ka gustong maayo na ayaw gig sabta. Di gi ka makasabot. Nasa unang Timoteo 6:5 naa dinhing ingon ni San Pablo. Mosangpot usab kini sa walay hunong nga panaglali sa mga tawo nga dili makasabot ug wala na magbaton sa kamatuoran. Nagdahom sila nga ang relihiyon usa ka paagis pagpadato. Una sa unang Timoteo 6:5. Lumingon mas lang, wa man may labot anak, hindi man ni relihiyon amo. Kuan man ning amo relasyon ngadto sa Dios. Unsaon man nimo pag-ingon nga maay kag relasyon diha sa imong sa Dios? Nga wa man kay maayong relasyon, wa man kay pagtahod bisan pa sa mga tugyanan sa Dios. Unsaon man nimo pag-ingon ana, may kag relasyon sa Dios. Unya ang gipialan dili ka mutahod. Etim nang klaro ha. Klaro anang naa sa Lucas. Raong natong Lucas 10. San Lucas kapitulo 10 bersikulo 16. Perti gintinawa. Una atong tan-aw ni sa 16. Unya mingon siya sa iyang mga tinun-an, ang mamati kaninyo, referado sa mga apostoles o sa mga sumusunod, mamati kanako. O ang magsalikway kaninyo, magsalikway kanako. O ang magsalikway kanako, magsalikway kaniya, nga nagsugo kanako. Kanang pag-ingon ninyo nga, ang ingon ninyo nga, doon na lang mo'y maayong relasyon sa Diyos, pero wa mo'y tahod sa mga pangulo, wa mo'y tahod sa ining gitawag gipialan, kay matud pa ninyo og mutahod mo inyo nang giilisan ang Ginoo, which is wrong, mo na'y pagsabot nga piting sayo pa. Naa sa 1 Juan kapitulo 4 bersikulo 20, matud pa ni San Juan, kung may moingon gihigugma ko ang Dios apan nagdumot ay sa iyang isikataw baka kon siya. Kay unsaon man niya paghigugma sa Dios nga wala niya makita kung wala siya mahigugma sa iyang isikataw. So perting tinawa na. Di gani ka mutahod sa mga pangulo, di gani ka mutahod sa mga apostoles, kay magpatuog yung ka nga direct to God ka, bisag daan ay gipialan sa Ginoo. So perting tinawa na nga dili tinuod og dili gid ka katuhuan nga mitahod ka og Dios tungod kay naaman sa pagtahod nimos pinialan nga katuhuan ka sa amo, katuhuan ka sa agalon. Bisag arigo ka sa kuan, ari ka sa munisipyo. Og bisan pag naay gipialan ang mayor, adtuon gyud nimong mayor kay di ka mo tuo. Nakasabaan ka to sa mayor. Perting kasabaa. Muna nga. Ingon pagid siya sa iyang text nga, maluoy na lang ta. Ikaw may maluoy nimo, kay wa man kakasabot in taon. Na dire nangatawa ra jud mi anang texter nga ito to. O di lang nato basahon kay mura grabe-grabe po ning pagkasultiha kay gumikan man gud sa iyahang panpod nga nadungog, no? Way klarong ayan, mana nga akong gibasa dire, wala na to kuan sa kahanginan. Well, di pud nato maayong ato lang ibasa dire. Pero nitahod ta sa nagchat na to, ato ning kauban nagchat na to. Nitahod ta nga maupo na iyahang pagbati. Tungod kay ang ato laging texter di sad kasabot, no?
bisag unsa pag kanang pasabot niya. Klaro na kayo nga mutahod man ganita og kanang kapitan, oh? Tahod man ganita og mga kuan adto kuno dito sa baryo. Di ka mo away kay na may mga tao brother nga nakapananghid na sila sa mayor, mo ditson lang sulod sa barangay nga dili mananghid og kapitan, mananghid og barangay councilor, ng konsehal. Na kay gitugutan ka sa mayor, wa man magpasabot nga di na lang nimo tahuron ang kapitan. Di na lang nimo tahuron ang konsehal nga naa diha. Kay kanang mauro man ang kaimtanga, nga di na lang ta mutahod og gipialan sa Ginoo, mo ditson lang ta sa Ginoo, mura pud ta og kinsa no nga kuan. Well, dili na panghasaba to pero klaro man na kayo nga ang wala ang nagsalikway kaninyo, Lucas 10:16, nagsalikway kanako, nagsalikway sa amahan ng padala kanako. Perti man ang tinawa. Nya kanang ingon lagi nga kuan katong sa putoy mga text diha nga ngilad kay paminahon, di na lang nato nabasahon nga unsa kunoy kana kunong iglesia ang pagsabot kuno sa Katoliko na building ra. Ini mo ato mga kaigsuonan, klaro man na bisag basahon nyo sa amo ang CCC, the official teaching of the Catholic Church kanang Catholic Church Catechism. Tinaw na. Tinaw na kayo. Ingon ang 0907 7888 4222 atod pa siya nahadlok mo no. Ano mahadlok man mi ana nga di man na tinuod mo ha. Unsa wala ka di man na tinuod mo ha anong mahadlok man mi. Nga naami ang mga santos, mga balaan gipialan sa Dios. Asa ko na mabasa? Ningon man asla nga asa man na mabasa nga gipialan asla. Ato mong unayon sa inyong Biblia. Ni asa inyong Biblia naasa kaning ilang Biblia may basahon to brother kay basi mo yung slag bias ba no ilahang bersyon iwa man sa Biblia di ay ang bersyon rin naa so arita sa Judas 1:3 tanawa ko na ug di ba ang ngayan mo inyohang bersyon ha naa sa Judas 1:3 sa Bibliang Binisaya. Mga hinigugma, sa nagasulat ako kaninyo sa dakong kaikag, mahitungod sa kaluwasan nga atong tanan, naaghat ako sa pagsulat sa pagtambag kaninyo, nga makigbisog kamo sa pagpanalipod sa tinuuhan, nga sa makausara o sa dayon, gitugyan ngadto sa mga balaan. Mapeting klaruhan na, nga kaning tinuod nga pagtulunan, gitugyan ni sa Dios nga sa iyahang mga balaan. Nya di mo mutahod og mutahod ra mo kunuhay sa Dios nya wa mo mutahod sa gipialan, di man na tinuod, di man na katuan. Kinsa may mutuon ninyo ana? Nga kanang pagtahod gitudluan man tas Ginoo. Kun mutahod ang tao nga tinuod nga nahigugma nako, kinahanglan nahigugma sa akong gisugo. Dati man ang tinawa. Nga di na lang ta mo sakay anang nga ingon ana. Ang ato lang nga kaning ato dili man ni pakig-away niya, di man ni pakig-away itong isuon, musabot man punta nga naingon ana siya tungod kay nahiluan siya sa dili maayo nga mga pagtulunan. O giklaro ka itong gibasa ni Brad Earl, klaro ka itong naa sa 1 Juan kapitulo 2 versikulo 18 ngadto si 19 mahitungod ining mga kaaway ni Kristo kon Antikristo. Sa bagong maayong balita Biblia 1 Juan 2:18 ngadto sa 19 unsay gingon dinhi, mga anak, duol na ang katapusan sa kalibutan, nakadungog kamo nga muani ang kaaway ni Kristo. Sa laing versions Biblia katong ilang version brother Antikristo. O karon ani ana ang daghang Antikristo kung kaaway ni Kristo. Busa masiguro nato nga duol na gayod ang katapusan. Kinsa man ni sila sa 19, mibulag kanato kining mga tawhana kay dili man sila tinuod nga sakop sa atong pundok. Kung tinuod pang ato silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato, apan namiya sila aron mailhan gayod
nga sila dili kauban nato. Onya, sa dihang mo biya na, magwali na maglahi. Maayo ba nang magwalig lahi? Atong patubagon ang balaang kasulatan. Pinaagi sa atong pagbasa. Naa sa 1 Juan 2:10. Maubaghan ni, tanaw na to ha. So niya sa 1 Juan 2:1 siguro to brother. Tanaw na to. Sa 2:1 10 di ay. No, 2:1 10. Klaro kayo din he. Sa diha nga makagawas na ka, makabulag na kas Katoliko. Dayon dag singgit-singgit, sa Katoliko pa ko. Palahubog kay ko sugarol, himabay, tanan nga kahilayan akong gisudlan. Pero sa dihang nailhanan ako ang Dios. Nailhan niya ang Dios pero himbulag siya. Awa na, kailan akong Kristo. Naa sa 2:1 10. Tanawa, inigbulag na. Matod pa ni San Juan, busa kung may muanha kaninyo nga dili magtudlo ni ining pagtulun-ana. Unsang pagtulun-ana? Kadtong pagtulun-an nga gikan sa mga apostoles. Ayaw siyag dawata sa inyong balay. Pero kita ang Katoliko, labi nagwa ta kay balo, hadlok man kaitag magdaldala nagbiblia, amo dawat. O bisan gani sa pagtagad kaniya sa 11. Kay ang magtagad kaniya nagambit sa daotan niyang buhat. Unsa di ay nang magwali og lahi, magtudlo og lahi, naghimog daotan nga buhat. Unya asa may giingon lang nga luwas na. Nga kana di ay magwali og lahi, nagwali man di nagdaotan, nagbuhat man di nagdaotan. Bosa perting tinawag, perting klaruha mga kaigsuonan. Ayaw mo pabilin niya ng simbahan nga kanang tao ray magtutukod kay kanana kun tao ray magtutukod pertig yung klaruha nga wa gyoy makapasalig ana kinsay mo luwas. Pero ang iya sa Ginoo nga gitukod tin-aw kayo naa sa Episo 5:23. Naa sa Episo 5:23 kadtong tinukod sa Ginoo. Naa dinhi ang pasalig batud pa sa Ginoo. Kay ang matud pa ni San Pablo, kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa. Ingon nga si Kristo mao'y ulo sa simbahan. O si Kristo mismo mao ang manluluwas sa simbahan nga mao ang iyang lawas. So kadtong lawas sa Ginoo mao tong iyang simbahan kadtong iyang tinukod. Busa kung tinukod lang og tao, walay pasalig, way klaro na. O kinsay manluluwas. Pero ang tinukod sa tong Ginoo, klaro kaayo ang manluluwas, si Kristo mo ay manluluwas sa simbahan nga maong yang lawas, kadtong yang tinukod. Busa, klaruho na to na. Kay iingon ra ba si San Pablo sa buhat 51, arigutas lang Biblia, brother. Kay para nga kananaang kaingon po sila nga kanang wala tamaga, dili bias ba? So muna nga, peting tinawa na, nga kinahanglan gyud nga, kinahanglan kitag mutahod. Nya kanang mga walay tahod, lagi, with your respect nila, nga, ug di gani si Kristo may magtutukod na inyong simbahan, petig yung, ari kita sa, atong pangitaon ang iya ni Kristo, kay, maumang ginay maayo. Muna nga, kung mubasa ta aring ilahang Biblia, Brad Earl, ilahang version, 1 Juan 2, 18-19. Tanawa na to na. Mga anak, kini karon mao na ang katapusang takna, og sumala sa inyo nang nadungog nga buabot ang Antikristo. Tanawa? Tuod man, daghan karon ang mga Antikristo, nga na nagpanungha, busa kita sayod, nga karon mao na gayod ang katapusang takna. Sila na mahawa gikan kanato apan sila dili ato. Kay kun sila ato pa, managpabilin sila unta uban kanato. Apan na mahawa sila aron makita nga silang tanan dili di ay ato. So, mao kun tan-aw na to. Nya mo ito, ibasa na to tog appeal
katong 2 Juan 2:10, 2 Juan 2:10 man to, Brad Earl, no? 2 Juan 1:10 di ay. Wala may uno raman ning sa Juan. Kung adunay moanha kaninyo og kini siya wala magdala sa maong tuluuhan, ayaw siya pagpasaka sa inyong balay ug ayaw ninyo pangumustaha kay siya nga nangumusta kaniya, tanawa bisag pangumusta lang. Magapakigambit sa iyang dautan nga binuhatan. Unsa may dautan niyang binuhatan to, brother? Kanang pagpanudlog sayop. Maunay dautan niyang binuhatan. Kay naa man na sa San Mateo City 21 ngadto sa 23 nga kung atong basahon mga kaigsuonan, pertig yung tinawag labihang klaruha. San Mateo City 21, dili ang tanan magaingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Daghan unya ang magaingon kanako niadtong adlaw, Ginoo, Ginoo, dili ba naghimo man kami mga propesya tungod sa imong ngalan, og na nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan, og nakahimo sa daghang mga milagro tungod sa imong ngalan. Dili ba perting kusugan nila mo yaw-yaw mo singgit, brother, nga kun sila'y magwali mo yun, why laingalan kang Kristo ra, dili makaluwas ang relihiyon. Si Kristo ra mo'y relihiyon. Ang makaluwas, ang ngalan rang ni Jesus mo'y makaluwas. Tanawa, nasa San Mateo City 22, daghan unyang maingon kanako niadtong adlaw, Ginoo, Ginoo, dili ba na naghimo man kami mga propesya tungod sa imong ngalan, og na nagpagula sa mga ngayawa tungod sa imong ngalan, og nakahimo sa daghang milagro tungod sa imong ngalan, og sa laing ubang hubad, brother, nagwali kami tungod sa imong ngalan. Nya sa 23, og unya magaingon ako kanila, wala ko gayod kamo igkaila, pahawa kanako kamong mga mamumuhat og dautan. Nganong wa man dunggas Ginoo? Nga ngalan man unta sa Ginoo ang kanunay nilang sangyaw, ngalan sa Ginoo ang kanunay nilang ipasiatab, nga wa nay laing ngalan nga makaluwas. Pero unsa kadtong way pagtahod sa mga asantos, way pagtahod sa mga balaan, wala kadtoy pagtahod sa Dios. Tanawa guna, usaha guna ninyo, tanawa guna ninyong kuan. Ingon pa sila nga, katahod man mi sa mga, wa man mi kuan, wa mi magsalikway sa Ginoo. Betanaw na to. Last na lang teksto ato ding ihatag ni Brother Earl kay duol-duol na pod ang kanang oras, no? May nga man na sila nga wa man mi magsalikway. Tan-awon ko na to. 2 Pedro 2:1. Na tanawa sa 2 Pedro 2:1, mga kaigsuonan. Apan diha usab mga mini nga propeta sa taliwala sa katawhan, maingon nga sa taliwala ninyo aduna usab gayo mo barog nga mga mini nga magtutudlo, nga sa tago magapasulod sa mga pagkadaot nga mga irihiya. Iriya. Og magapanghimakak pagani sa galon nga maoy nagpalit kanila, og busa magpahimutang sa kalit nga pagkalaglag diha sa ilang kaugalingon. Aritas common version, may nang duhay version tong gamiton, brother. Ari sa ikaduhang version, 2 Pedro 2:1, no? 2 Pedro, baliko na to, 2 Pedro 2:1. 2 Pedro kapitulo 2 bersikulo 1. Sa may mabasa, ingon nga kaniadto may mini nga propeta mutungha usab diha kan ninyo ang mga mini nga magtutudlo, magpayuhot sila bakak og makadaot nga mga pagtulunan, og isalikway nila ang agalon nga nagluwas kanila, busa moabot kanila ang kalit nga kalaglagan. Mayingom na sila, brother, wa mi magsalikway sa Ginoo oy. Wa man mi magsalikway sa Ginoo. May gani kay mi mo wali pinagis ngalan sa Ginoo. Nya ingnon mi nagsalikway sa Ginoo.
Biasam na mabasang nagsalikway mos Ginoo. Naa sa San Lucas 10 bersikulo 16 ang ato gyung Ginoo mao'y nagsulti matud pa sa Ginoo. Onya mingon siya sa iyang mga tinun-an. Ang mamati kaninyo mamati kanako. Og ang magsalikway kaninyo magsalikway kanako. Og ang magsalikway kanako magsalikway kaniya nga nagsugo kanako. Unsa kuno ni mga tawhanang nagsalikway sa Ginoo kadtong nagsalikway sa mga apostoles, mga tinun-an sa Ginoo, kaya mga apostoles mga balaan man. Basi mo yung sila, asa ko na mabasa nga mga apostoles mga balaan. Naa sa Epeso 3:5 mga igsoon. Matod pang San Pablo sa Epeso 3:5, kaniadto wala kini ibutyag ngadto sa mga tao. Apan karon gipadayag na kini sa Dios pinaagi sa Espiritu ngadto sa iyang balaang mga apostoles o mga propeta. Sa ito pa, kana di ayng mga apostoles, mga tinun-an ni Jesus, nga miingon siya, ang nagsalikway kaninyo, nagsalikway kanako, nagdawat kaninyo, nagdawat kanako. Basta nagsalikway sa mga apostoles nga maong nga mga balaan, nagsalikway di ay sa Ginoo. Mao nang sakto sa 2 Pedro 2:1, kanang pagsalikway sa ni Kristo, mao nay pagsalikway sa mga balaan. Busa, walang tiyal na nyo maalinggati. Walang tiyal nyo na mahibaw nga kana di ang pagsalikway ni Kristo, kana maunang pagsalikway sa mga balaan nga mga pinialan sa Ginoo. Busa, hunahunaan na nyo mga kaigsuonan, mintras sayo pa ang panahon o doon na patay chance sa pag-usab sa tunghunahuna. Kay matod pa, ang buang ra, mao'y dili makausab sa iyang hunahuna. Brother? Salamat kay Badto. So ato lang ihangyo usab nining atong texter nga 0907-888-4822. Nga bot pa matod pa niya. Bot ipasabot ninyo nga naa siya gi-mention diri nga lain payukbuan sa inyong sa Ginoo nga si Santo Papa. So amo lang hanyo nimo nga pagtuon sa mga pagtulon-an sa Iglesia Katolika. Nami Catholic Church Catechism, inapon mi fundamentals of Catholic dogma. O kining imong gipangutana, mao ba niya ang itudlo sa Iglesia Katolika? Ay kining imong gingon nga Ginoo nga si Santo Papa, wa magyoy Katoliko nga nanudlo nga among Ginoo ang Santo Papa. Imo ra maning hunahuna, butang-butang. Nga nang moingon nga wa ay mo pangatake, wa man nangatake, amo ra maning gibali ang amo ra maning gitubag unya ang makapanindot gud sa tubag nga kanang pangutana imo sang balihon og pangutana. Ya, parehagod sa to example kaganiha nga mukot mo San Mateo 16:18 kay magpatuo mo nga kamo nang gituko diha. Unya inyong pundok nitungha lang human sa usa ka libo kapin ka katuigan. Ya, kana atake din na nga kamatuoran man na. So, wa kay katungod nga mogamit sa San Mateo 16:18 nga kamo nang naa diha. Ang nahitabo diha, igo lang mo nang angkon. Nagangkon-angkon lang mo og nagpahaom-haom. Ya, kamatuoran man na. Unya panalitag ako magtukod ko og pundok. Nga akong iparehistro sa Securities Exchange Commission aron maligal sa civil law. Buot pa pasabot nga insakto na. O nga, doon na ba ko'y katungod nga mukutlo sa San Mateo 16:18 nga kining iglesia nga akong gipasakupan mo ni tinukod ni Kristo. Bisan makita nato nga tao lamang ang nagtukod niini, nga igorang migamit ang Biblia. Resulta ni sa Biblia ug basa-basa. O nga, misabot sa iyang kaugalingong panabot. Nga, where in fact, the Bible is the product of the Catholic Church. Gitukod una ni Ginoong Kristo ang simbahan, ang Iglesia Katolika, unya ang Biblia produkto sa Iglesia Katolika. Tungod sa agda sa Espiritu Santo, although gyud mingon si Ginoong Kristo nga ngadto sa mga apostoles nga panulat kamo, kay aron dunay basahon. Pero agda kana sa balaang Espiritu Santo nga mga apostoles nanulat. Muna na nga ang mga sinulat gitigom sa simbahan. O ang simbahan mo'y nagpili, mo'y nagbuot, nagdesisyon sa 27 ka libro sa New Testament. So muna na nga ang dunay katungod nga mutudlo, mao Iglesia Katolika kasi tag-iyan ining Biblia. Siya mo'y nangahas, pagtigom, pag-decide o unsa mga libro ang iapil sa compilation sa New Testament. Mao man ay wa itudlo sa uban nato mga kaigsunan nga naa sa laing sikta. So muna na nga kining imong gingon nga Ginoo namo nga ang Santo Papa nawa gyud bi manudlo niya na kay naa sa Apostles' Creed
I believe in God, the Father Almighty, the Creator of heaven and earth. Kana na ang pagtahod namo, ug amo dayong tahuron ang among Pangulo, Ginoo na day na. So, texter, paghinay pod, pagtuon sad, ayan ang pod pagpataka, kay nakasabot man mi sa imong gibati, kay kini ni ang kakuwang usab. Mao bitaw na ang naa atong mabasa sa Hoseas 4:6 ug Isaias 5:13 nga ang akong katawhan napukan tungod sa kulang sa kahibang kaagan. Namo man ang naa. Kani resulta man ni sa pagka kulang sa hibang kaagan. Nga man ang pasanginlan ta nga gihimo natong Ginoo ang Santo Papa. Where in fact, why panudlo sa Iglesia Katolika nga ang Santo Papa among Ginoo. Where in fact ang mga Katoliko nahibaw niya na og daghang naminaw ug wa sad binanudlo diri nga ang Santo Papa, kaming mga Katoliko, wa mi manudlo nga ang Santo Papa mo'y Ginoo namo. Kaya dayon pagka Pangulo, Ginoo na dayon na. Asa man na mabasa? Asa man na nga diksyonaryo mabasa? Na sa Hebreo 13:17 nga tahura ang inyong mga pangulo. Ang pagtahod bas Pangulo, unang among mga Pangulo, mao na ba dayon pagtahod isip usa ka Ginoo na nasayop ka texter. And tag-iya sa 0907-888-4822. So na maghinay ta. Kay medyo urabag naglungot-lungot jud ang iyang pagbati. Nga luaron jud ang Iglesia Katolika nga di jud maluad. Kay kung maluad pa ni Iglesia Katolika, hagbay ra. Gikan sa anyo 33 hangtod karon mag 2000 nakakatuigan ang Iglesia Katolika, wa gyud maluad taliwala sa nagkalaing mga grupo nga nakigbatok sa Iglesia Katolika, mga imperyo nga sa kasaysayan mga pangalan na lang ang nahabilin, pero nawa na ang mga grupo sa mga tao sa mapanalitan sa Roman Empire. Ngayon, napukan, pinagis pagka-convert, pagkadaog ni Constantine the Great. So, mananaa nga napukan ang labihan daghana. Ang mga kagamhanang komunista, for example, nga nakig-away sa Iglesia Katolika, napukan. Si Hitler nakig-away sa Iglesia Katolika, napukan. O mananaa nga ang mga grupo nakig-away sa Iglesia Katolika, ang naa sa kasaysayan, pangalan na lang, o ang grupo wala na, sila nga nakig-away sa Iglesia Katolika. Pero ang Iglesia Katolika, wa gyud mapukan. So, ako kang i-correct, texter, nga way panudlo sa Iglesia Katolika. Una-una na nimo, nya, ug doon na magani, naasan dapita, na may Catholic Church Catechism na diha among mga doktrina. Na ang among fundamentals of Catholic dogma, naasa man na ng bahina. So yo pagpataka sa imuhang hunahuna, nya kanay imong hunahuna nga Ginoo day namong Santo Papa, i-correct na dili na mo'y gituan namo. Nya hunahuna ra na nimo. So mangayo mig sorry nga medyo mapakgang pug kanamo. Pero kining pagpakgang namo mo man ni nga ang kamaturan lagi maliso pa may bukos kuwayan mo nang ayog liso ang kamaturan kay wa gyud Katoliko nanudlo. Beog nay nanudlo halangan li kinsang paria, kinsang obispuha, kinsang Santo Papahan nanudlo. Nga kining Santo Papa himuon namong Ginoo sa Katoliko. So mo na nga maghinay ta. Kay ang ato mga kaigsunan nga wa hintawon masayod nga paambitan nimo niana na mo na nga mobiya na pud sa Iglesia Katolika. Mo na nang naa sa Hoseas 4:6 ug Isaias 5:13 nga tungod sa kaway hibang kaagan sa iyang katawhan napukan ang ilang pagtuo. So maghinay ta. So lain pa gikan niya unethical po kayo o lain po din nga kuan. Adila na to ni basahon kay medyo lain sad ni nga number. So okay kaning ang yukbo man mo ingon nga inyong pangulo ninyo pag ato ni basahon kani. Pero klaro kayo kay muyukbo man mo niya ingon nga inyong pangulo ayo hagyod ninyo pagtudlo. Ato ning na kuan ganiha. Kanila kay mong pagyukbo ingon nga pangulo, wa ni yukboin namo nga gipulihan as Kristo. Nga ingon nga Dios. Kay sa ato nang gikaingon balik-balik na nga tahuran ninyo inyong pangulo na sa Hebreo 3:17. Unya ipahandom pagyud gani bradto nasa Hebreo 3:17. So, wala na adto nami kasaulugan, handomon namo nga among mga kanhing mga pangulo usab sa simbahan. Kay sugo kana sa Ginoo na sa Hebreo 3:17 nga handomon ang mga pangulo. Unya Hebreo 3:17 tahura inyong mga pangulo. Na ug di ka motahod na problema nimo kay kami motahod magid mo bisag di ka motahod. So amo lang i-correct. Kini mong pamasangil, unsa pa ning ubang pamasangil. So daghan kay mga text although ang uban mga unethical, mga medyo pagyaga-yaga naman. So
natay gi-follow nga media code of ethics. So sorry nga kay uban nimong mga text di na mo mabasa dahil laing number na sad kini niya. Lain gyapon kayo or magkatawa na lang ta. So kita misabot na lang gyud ta ni Bradto nining ating matanga sa mga panghuna-una tungod kay bunga rasad ni sa pagkawa masayod. Muna na nga pasalamat ta ikaw texter. So hanyo may nga kanunay lang po kang maminaw niya. Paminawa sa dugon sa imong tubag. Nya medyo dunay para nimo sakit kay kamatuoran man eh. So dawata lang sab kay matud pa ang injection. Mas nga sakit kayo pero mas labing makaayo ang gisulod niya na kontra sa adto ta sa pinless nga mga tablita o kapsula. So wala na kita igong panahon ato ning ihatag ni Brad Toto. So ang last statement nako, dayon last statement Brad dayon ang imong katapusang pag-ampo for Brad no? So alang sa atong texter nga wa gid mi manudlo diri nga ang pangulo sa among simbahan San Pedro uban pa mga pangulo gihimo na mong gipuli namo sa Dios. Og daghang kay naminaw, dili lang kay Katoliko ray naminaw, hasta pang dili Katoliko. So kana na nga pamahayag usa ka na kadako kayong pamakak. Og hinumdumi texter nga kanang amahan sa bakakon sa Juan 8:44 mao biya ang yawa. Unya ikaduha nga atong tan-awon na ato siya text di ganiha nga nahadlok kuno ta. Mubasa ang kanang wala na mo basaha ang pagka-unethical. Wala may mahadlok kundili ang amo lang nga kung basahon na mo ng unethical na kaayo, wala na mabutang sa lugar, madaot, dili man kay kita rin madaot, hasta mang istasyonan. Na nga, kung madaot ang istasyonan, madaot sang tagdumala, madaot sa ang mga nagdumala aning istasyonan. Busa mo na nga, wa na mo nabasaha, dili tungod kay nahadlok mi. Kay kami, wa may gikahadlokan. Nga, basta, kanan ang maayo lang po nga pagpangutana. Ay di man mi mahadlok. Anang pangutana, kay di mi katubag na ay among pari. Di katubag among pari na ay among obispo. Og di katubag ang obispo na ay kardinal. Og di katubag ang kardinal na ay Santo Papa. Og di pagid katubag ang Santo Papa kay pitit yaling lisuran ng imong pangutana. Na ning saad man tong Ginoo nga mobalik, siya mo'y atong patubagon. Magtagad-tag ano sa siya mobalik, aron siya mo'y atong pangutanon sa labihang lisuran nimong pangutana. Pero maragwa pa may lisod kay pangutana po brother, no? So, atong ihatag kang brother, ang katapusang, ang last statement niya, dayon ang pag-ampo. Mga ilamig sorry po sa mga naminaw, nga mauna ang amo ang pagpasabot, niya hinumdumi, igsuon ta kanunay. So wala ta makita igong panahon, alam lang sa tanan natong tigpaminaw. Nga salamat kay sa atong mga texter, nga relax lang. So padayon sa pagtuon, nga ay pod kalimot sa pagpaminaw, nga sa mong pagtubag paminaw usab kay ang kanang pagpaminaw diha ta makakat-on. So atong buhaton ang katapos sa pagkampo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, salamat kayo sa mga gasang imong gihatag kanamo. Salamat kay nining higayon nga diin among napaambit ang mga manindot kayo nga mga gasang imong gipiyal kanamo. Hinaot nga kini mamunga sa among mga listeners. O ginaot nga among mga listeners usab makatisok niini aron kini mas mudaghan pa ang mga bunga. Salamat kayo sa kanindot sa panahon. Salamat kayo sa mga panglawas. Dabaw salamat kayo sa mga grasya ug panalangin nga imong gihatag kanamo. Sa among pagpamauli, ilikay kami sa mga dautan. Labi pa sa mga dautan nga nagtinguha gyud sa pagpukan sa among kalag ug lawas. Naot ang imong mga balaang mga anghel kanunay imong ipada kanamo aron sila mo'y mahimo nga mo hatag kanamo proteksyon. Kay tanan among gisalig kanimo pinagi sa pagpangama sa among inahan sa Santa Iglesia si Birhen Maria. Ug sa tanang mga anghel mga santos libot sa imong trono. Amoy kaong gidayeg ug gihimaya. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan na lang sa among halangdong Mayor, Honorable Lorna Espina, sa among Vice Mayor, Honorable Camila Diaz, sa tanang mga sangguniang bayan members pinanguluhan sa among Station Manager, Sir Jaime Dulyantes, sa ngalan usab sa among Biblical Apostolate Chairperson, Ma'am Remy Artiaga, sa ngalan usab sa among texters, mga listeners, sa ngalan usab sa among Pikas Lawak, si Ernie Cañete, sa ngalan usab sa among kauban wala dinhi si Brad Jan Lumayag ug Brad Jonard Calbonero, sa ngalan usab ni Brad Sanchez
Ang amo usab di ay nga padrikura, Reverend Father Ramonito Hilot o kang Reverend Father Fred Kailan. Ako mingon hangtod sunod higayon sa mangtakna og istasyon, mayong buntag mahayag. Mga kaigsunan, kadto ang tulumanon sa Biblical Apostolate sa San Miguel Paris Mahayag, Lucapido, hangtod sunod takna og istasyon.